Utang may katapusan, mahal ang tanan. Isang kalimutan, mahal sa lamang. Ang magpapili ang puno, dili mausap ay sa kanyo. Nga ako daton sa to, ang tulong mo tahayag ko. Sa pulong mo, dalitan ko. Sa pulong mo, nabago ko. Ang pulong mo, inabuhin ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo damhana. Nagtulo sa tanan, katawhan mo iandam. Walay laing kabayan pa, ang Biblia kumpleto na. Nga akong buhay iya, ang pulong mo tahayag ko. Sa pulong mo naligon ko. Sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Way makalabang kanimo sus, way makatubo sa ngalan mo Diyos. E ang pulong mo kinabuhi ko, e ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan namong nga Dios sa magkagagahom, niya kami o Dios nagkahiusa diha sa imuhang mensahe diha sa imong mga pulong. Nagkahiusa kami aron sa pagdaig kani sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo, sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagpanalikod sa imong katawhan, sa imong pag-iyaw, pagdasig, paglikod sa imong pagtuo kani. Diya kami o Dios aron mamati na usab sa imong mga pulo. Yan usab kami aron magkakat-on usab sa imong mga mensahe. Nga mudala ka na mo diha sa imong mga saay. Nga kami upapuyon sa dapit wa nay katapusan, dapit wa nay kamatayon.
Dapat nga wala may kasakit na maubagong langit bagong yuta nga mong giandam sa alang sa mga katawhan nga matarong sa mutubangan. Iblis Ginoo ang nagpatusan sa tag-animang padayon sa pakiguban mo kami panalangin. Among kunon ang panalangin, ikan na nimo. In Jesus' name, Amen. O Amen. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa itong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Sa lumbang at isal mo kanta, kamay kusog sama sa agila. Piling na magkaluya, kay katabang tasya, na magpasad sa atong mga dala. Sayaw, sayaw, bulok suta, sa lumbang at isal mo kanta. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan na itong igsunan nga naakaroon sa nagkalaing mga lugar, dapit sa nagkalaing nga mga nasod, Luzon, Visayas, o Mindanao, maigon mas itong igsunan na sa gawas sa Pilipinas. Mayong gabi. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan na itong igsunan nga naakaroon sa mga lugar, dapit sa mayong gabi isad, maayong pakiguban sa tanan nga mga listeners sa ato ang FM Station 101.3. Maayong gabi ka na tong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Leticia Mundihar. Mayong gabi, Pastor Gideon Candelario. Salamat sa Ginoo sa kamaayo niya. Kanunay og maayong gabi sa tanan. Nagtanaw sa imong kay God bless sa tanan. Dalaygon og ang Dios magpanalangin. Mayong pakiguban ni Ninita Pahang, BE Pastor sa tanan namati sa pulong sa Ginoo. Love all and God bless. Salamat sa Ginoo. Surigao City. Mayong gabi sa atong igsunan diha sa Surigao. Mayong gabi ni Kalma lang ta, mayong gabi ni mo diha Brother Chilon, o ni Ping Dandan, mayong gabi si Sasi Kundi, mayong gabi Pastor ug sa tanang viewers. Mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Nadit di Sukatan, mayong gabi, mayong pagpaminaw. Alay ko ng Dios nga magapadayon sa pagpanalangin sa matagusan nga nagsunod sa itong programa o ilabi na sa mga muripli ni ini. Dahil sa mga problema, kaibigan, tumayo ka, tuhod mo, pagpagana. Mayong gabi, mayong pagiguban, nilabi na sa Sasi Kundi, matod pa mayong gabi, Pastor, sa tam viewers. Mayong pagpakiguban ni Jennifer Flores, mayong gabi ninyo diha, meet ang Dios magpanalangin, ang Dios mag-uban, o sa alagad sa Dios, maayong pakiguban usab dalaygon ang Dios nga paday ng panalangin. Si MG Vlog, maayong gabi. Si Marlene H. Gibol, maayong gabi. Pastor Gideon, o request ikaw ang kusog ikan ni MG Vlog diri sa ato nga programang Pulong Mo atong Tagalog pagtagad ang request awit makalangit ikaw ang kusog. Kaya ito ni nga taga pagtagad diri sa atong panag-uban.
O mayong pagpaminaw, mayong pagpamati ni Anisa Mana o Digiter sa Ginsa. Mayong gabi, Pastor Gideon. MG Blanc, musta man mo, Pastor, uban isa imong pamilya. Okay ra gyud may dire, bago paming na uli, maupay pag-abot yun na mo, di pamilugay na abot, ikan isbiyahe. Awit magalangit, ikaw ang kusog, dire lang sa ito nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi ni Evelyn Iran Tarukan na maayong gabi Pastor hinay lang yung music. Tungod kay kuan kanang naay difference sa gyud ang ato ang sound card. Pero nag-order na ta na purag pa coming na paingon na diri ang ato ang gi-order nga sound card nya medyo upgrade to gamay ani nga sound card. Kini nga sound card murag wa ko masayop na palit na ko ni 2018 pa. Mayong gabi, mayong pakiguban ni Eileen Garcis. Good evening, Pastor from Cagayan de Oro. Mayong pagiguban ni Melinda Riambonanza. Maayong gabi Pastor sa tanan nga naminaw nagtanaw. Pastor Carmen Mahilo Bantigi. Maayong gabi Pastor Gideon. Kumusta mo diha sa Sardinia, Kalugtugan? Uban sa imong pamilya o sa tanang viewers. Maayong gabi. Salamat kaayo Pastor Carmen o kiragin may dire. Malipayon o niya kanunay madaugon. Mayong gabi ni Imperatriz Dialimas o gamatod pa Pastor, pwede mamalihog ko paapil ampo sa ako bunsong anak mag-ubo siya dala mandugo oy. Sige ato nang dadon sa mga pag-ampo ulay posible sa Ginoo kay ngatong Dios kay gilagaran kamahanan. Mayong gabi ni Lynn Sumaoy, pa-shout out Pastor sa tanan dinhi sa Bantakan, New Bataan, Davao de Oro. For Square Gospel Church, thank you and God bless us all. Maayong gabi ni Roy Sachin, maayong gabi ni Modia Sis, uban sa imuhang puutan o makukihong pana. Luka diha sa Taiwan, maayong gabi sa tuwing Sudes, Taiwan. Si Arlene Aliman, good evening Pastor Gideon and to all whole family. Pwede mo request tanang tribo. Salamat and God bless. Mayong pakigupan ni Sasi Kundis, okay, no? Nag-reply po tao, no? Ang Diyos magpanalangin. Si Albert Palomar, maayong gabi, Pastor Gideon request song, Tigpa Maagi. O maayong gabi, may pagpaminaw ni Freddy Aquino Tanyo. Maayong gabi, Pastor Dalaygon, ang Ginoo, pwede request lang, utay. Sister Duna Dakyado Tabuada, good evening. Ilina Alis na Kwamag, blessed evening Pastor ug sa tanan mga kigsunan from Davao City. Awit pagkalangit o Tagalog pagtagad tanang tribo. Diri lang sa tong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalay ko ng Dios magpanalangin ka naton ini mo awit. Ang ato rong hisgutan mga kaigsunan sa gihapon maghisgutan ni pulong pagsimba o pag-alagad. Mani ato arong Tagalog pagtagad sa atong panaguban.
O niya, andam-andam inyo ang Biblia, mga kaigsunan, para ato ang sugdan, paghisgot, paghimahimay, ang pulong sa Dios nga ato karong hisgutan diha sa Roma Kapitulo 12, 1 ug 2. Ato ni tagaan o pagtagaan. O ang Dios magapanalangin sa ato nga panag-uban. O ako gihangyo gyud matag usa sa pag-share sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi. Sige no, murag ako ning tan-awon ha. Simbawon ka sa walay katapusan. Kami tanan magasimba. Okay, salamat kayo sa concern sa ato ang live. Salamat kayo. Matud pa ni Alisna Kuamag imong tingog pastor murag naa sa sud. Murag naa sud ba nga. Kay naay-diferensya gyud ang ato ang kuan, pero salamat kay sa Ginoo nga inig matandog-tandog murag mo okay ra sad. Pero dili tama ko wala ka tungod kay kaming nang ato ang gi-order nga sound card mo na ato ang gi-order. Salamat sa Ginoo. Si New Edgar Sumampong, request ko kanta ikaw ang mo kanta dito sa cross. Si Ricky Rakasa, maayong gabi pastor sa tanan namin karon. Nagpasalamat ko sa dako sa Ginoo kay nagmalapuso ng among Thanksgiving kahapon. Salamat kay sa Ginoo no sa kalampusan, kadaugan sa Thanksgiving, pagpasalamat sa pagkamaayo sa Ginoo. Mato pa may isa akong account Pastor Gideon Candelario, si VMZD. Sige. Bag-on ni siya Pastor Gideon Candelario. Sige, ako na nga kaping kayo niya. Salamat kaayo. Lahi gyud siya og tingog mga kigsunan tungod kay lahi gyud ang ako apong gamit nga kuan kanang linya. Kuan gyud siya kanang dili siya quality, pero sagdi lang inig moabot na totong gi-order mobalik na ni sa normal gyud nga tingog ang ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. O ako nagtuo nga bisan kung dili pa kaayo kana bitawng nindot ang ato ang kanang sunata o katingog, importante klaro ra gyapon ang pulong sa Ginoo. O sugdan na nato mga kigsunan sa paghisgot ang pulong sa Dios. Darwin Bayawan, maayong gabi pastor, dalaygon ang Ginoo, request kong kanta ikaw diha lamang kanimo. Sige. Maayong gabi ni Brother Rifa. Good evening, live na naka sa 96.7 Upper Lambog Bandian. Shout out ko sa tanang Lambog, request song pastor magpadayon lahutay. Sige, okay naman ang tingog pastor na ana sa gawas. Salamat kayo, murag nang li na ang tingog no. Okay, salamat kayo Sister Elena. At least murag ning dungaw og ning kuan na gyud ni tambo na gyud ang tingog na nagyud sa gawas. Pero dili gyud inani ka kuan kanang dili gyud inana ka quality ang atong tingog tungod kay kuan siya kanang doon na say diferensya gyud no, doon ay diferensya ang ato ang sound card. Sagdi lang ato ra ning ipaabo mausab ra ni.
Mura siya og kanang basag. Bisasaon ako og adjust diri. Kuan gid siya naasay basag. Dili kini ko kagamit og headset tungod kay ang iyahang uban nga mga linya di na gyud mo dawat sa atong ipaslaksad nga kanang uban pang gadget nga i-connect dito sa FM. Muna nga kinahanglan mapud natong i-connect sa FM para madunggan pod ang pulong sa Dios sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3 og ilabi na po diha sa FM station Badyan, Lambog, Badyan, no? Ato ta sa paghisgot mga kaigsuonan. Sige, matud pa ni VMZD, I mean bag-o ba ning imuhang video ba pastor? Gideon, karon ni, no? Live ni kanang unsang oras sa mauna ni pizza mauna yung oras sa live ni siya si Iniri. Maayong gabi masabtan ray chapon namo imong tingog pastor. Sige, salamat kay pagsabot. Unya ayaw mo og kaluya i-share gyud ang ato nga programa ngadto sa ato ang mga kailag higala bisan sa inyohang pamilya. Bitaw pastor medyo bisag pero okay ra pastor, importante klaro imong wali. Sige ka ni Elena. Mayong gabi pastor og sa tanang viewers dalaygon ang Dios sa kanunay gikan ni Sister Bernadette Alsola or Diti Alsola nga nanuka diha sa Laguna. Ang Dios padayon magpanalangin, ampingan og giyahan ka sa Ginoo diha sa pagpanarbaho nimo diha sa Laguna. Unya ako nagtuo nga dunay mga buluhaton nga giandam ang Dios sa imong kinabuhi. Tungod kay ang matag tawo nga gipahimugso sa Dios dunay gyud buluhaton. Walay tawo nga nahimugso nga wala kalabitang walay buluhaton. Nagyoy buluhaton ang tanang tawo. Ato ang hinumduman ang mga pulong mensahe nga atong nadunggan sa miagi nga pakig-uban nato ni mong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Episo kapitulo 4 sugod og 11 imong makitaan diha nga sa dihang ning kayab sa wala pa mo kayab si Jesus nagbili na sag mga gasa. O kini maong gasa giandam niya ni alang sa tagsa-tagsa. So matagtaog yun ang giandaman sa Dios. Anya sa ubang mga libro ni Apostol Pablo, ang matag-usa nato dunay matag kanabitawng dunay nabatunan nga mga hiyas, mga talento. Og salamat kayo ni Glory Donaire Fortuna, klaro raman imo tingog pastor, ang importante nga madungog ang pulong iwali, klaro nimo. Sige, maayong gabi is ni Juina Okulam Ponce from Singapore. Maayong gabi ninyo diha sis. Kuhain yung Biblia mga kigsunan atong sugdan ang paghisgot sa pulong pagsimba o kining pulong pag-alagad. Importante mga kigsunan nga ato ni siyang na kanabitang ato ni siyang masabtan o ato gyung ma-apply. Kaysa ako nang gikaingon nganong daghang mga tao nga kulang ang ilahang pagbuhat sa mga mensahe sa Dios tungod kay kulang kayo ang ilang nasabtan. Doon na po'y mga kanabitang ni agwanta pagbuhat o niya ang ilahang mga buhat na mao na nooy nakapahilayo sa saad sa Dios, nakapadistansya sa saad sa Dios. Kay ang ilang buhat nahimo noong dulumtanan at tubangan sa Ginoo. Kay doon naman goy mga tao nga nagtuo Ginoo o nagsimba o nagalagad pero wala dawatas Ginoo. Kini giklaro mga kaigsuonan sa panahon pa ni Ginoong Hesus. Si Jesus mismo mga igsuon nakamatikod siya o mismo ihang nakita nga tinuod yun ang gisulti ni Propeta Isaias nga matud pa mga kaigsunan nga kini mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang apan layo kanako ang ilang kasing-kasing.
walay kapuslanan ang ilang pagsimba. Kaya mga pagtulunan nga ilang gitudlo, ingon nga pagtulunan sa tao, ingon nga pagtulunan kuno sa Dios, na diskubrihan ni Ginoong Hesus pagtulunan lamang di sa tao. Diha sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 8 ug bersikulo 9. Kinahanglan nga kitang mga tao nga nagtuo ug Dios niining atong kapanahonan, dili ta magpailad. Dili kita magpailad kay kung magpailad man gud ta, kita ra poy moani sa atong gihimo. So luoy kayo ta. Gasakripisyo ta sa dili nato. Kana bitawng dili nato maani. Dili maayo ang atong maani. Muna nga giatiman ta sa Dios ug padayon siyang nagpahinumdom sa angay natong buhaton sa atong pag-alagad ug pagsimba kaniya. Ablihin nyo ang Biblia mga kigsunan o ato ang himahimayon hagpatagpaton ang mga mensahe sa Dios diha sa Roma kapitulo 12. Roma kapitulo 12 mga kigsunan. Ato ni nga tagaan og pagtagad. Bersikulo 1 hangtod sa 2. Niya kung doon na mo'y mga pangutana, mga kigsunan, pwede ragyod na to nga matagaan og pagtagad diri sa ato nga panaguban. Labi na gyud sa pangutana mahitungod sa pagdumalag simbahan o pagdumala sa mga buluhaton diha sa simbahan. Ang atong nahinumduman mga kaigsunan kining ato rang i-review kadali no sa ato ang isgutan kaganinang buntag diya sa bersikulo 1. Kaya ato man gipisa-pisa. Kumbaga gihagpat-hagpat nato ni. Matud pas akong kauban sa una sa programang Pulong Mo Kinabuhi ko sa Love Radio Cebu. Kanang himay-himayon. Mangayra kog pasensya mga kigsunan, medyo ang ato ang sitwasyon tungod kay gikan man kong gabiyahe. Niya naapag i-diskarga, naapag i-karga. O niya medyo dili kayo kuan kanang ato na bitang dili kayo kumbaga dili kayo sama sa kanang wala ka bitaw gihaguan. Muna nga importante masabtan nato ang pulong sa Dios. Si Evelyn, good evening Pastor Gideon. To God be all the glory. God bless everyone. Diha sa bersikulo 1, busa, therefore, ang pasabot ni ini, dunay mga mensahe nga gisundan ni ini. O walay laing nga gisundan nga mga mensahe. Maunang mga mensahe nga naa sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 11 sa Roma 12. Sa libro sa Roma nga kita giluwas pinaagi sa grasya, giluwas pinaagi sa pulong nga naa sa grasya, kay matud pa diha sa unang Roma kapitulo 1:16 ingon si Pablo, dili na ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo niini. Una, mahudiyo, ikaduha, dili hudiyo. So, ang klaro mga kaigsunan nga, luwason sa Biblia, luwason sa Dios pinaagi sa pulong nga naas Biblia, katurag yung mga taong mutuo. Mapahintil man o mapahudiyo, maluwas siya pinaagi sa pagdawat o pagkinabuhi sa pulong sa Ginoo. O sa dihang nakadawat na ang tao sa kaluwasan, tungod kay mintuog midawat siya kang Ginoong Hesus, kinahanglan nga dili lang kutob diha sa pagdawat, dili lang kutob lang diha sa pagtuo. Nakadawat ta og kaluwasan, kabag-uhan, panalangin, diin gipakita ni Apostol Pablo anang maong mga sulat diha sa kapitulo 1 hangtod sa kapitulo 11. Gidasig ug gihawhag ta mga kaigsunan nga dili lamang kutob sa pagdawat ang atong nakatunan, kundili atong katunan ang pagsimba, ang pag-alagad,
samtang doon na pa'y panahon. Importante yun na mga kaigsunan nga atong makatunan. Si Apostol Pablo mga kaigsunan, nag-auhag siya. Dinhi iyang gihauhag yun ang tanan nga mga magtotoo. Si Apostol Pablo mga kaigsunan, kung imong klaruhon yun ang iyang mensahe, wala gyud niya gipakita nga nagmando siya, kundili nag-auhag ra gyud siya. Lahi man to nga kanang nagkaman gimanduan gyud niya ang mga tao. Kundili nag-auhag lang siya mga kaigsunan nga kinahanglan ang ato ang pag-alagad dili pinugos nga paagi. Kinahanglan atong pagsimba dili pinugos nga sitwasyon, kana bitawng nisimba ka kay na kay giapas, nisimba ka kay daa kay gipangayo, nisimba ka kay mauni na kay gitinguha, nisimba ta mga kaigsunan tungod kay nakadawat ta sa kaluoy o nakadawat ta sa kaluwasan, nakadawat ta sa panalangin sa Ginoo. Ang tanan nga mga Kristohanon, kinahanglan mga kaigsunan, mubuhat gyud ni ini. Importante gyud nga mubuhat gyud ang tanang mga Kristohanon ni ini. Mato dinhi mga kaigsunan tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, diha giklaro nga dili nato kalimtan nga ikaw ug ako walay labot sa plano sa Dios alang sa mga Israelita. Kumbaga, mga hintil ta. Lamang nganong niabot ang dakong kaluwasan tungod kay dako kayo ang gugma ug dako kayo og kaluoy ang atong Ginoo. Nga dili lamang sa mga Israelita kundi sa tanang mga tao. Munang nakadawat ta sa kaluoy gikan sa Dios. Naiawit sa una mga kaigsunan nga mahitungod aning kaluoy ug gugma. Dili ko kalimot mga kaigsunan, pero wala ko kabalo kung kinsay ga kumpos aning maong awit. Ang ako ang mahinumduman kanunay ning kantahon sa akong amahan. Gugmagkaluoy ni Jesus. Gugmagkaluoy ni Jesus, na akong kalang, ikani atong kadulom ni Kristo giagak ako. Murag nalimot na ang gani kusuban nga kuan lyrics no sa maong kanta. Gugmagkaluoy ni Jesus. Nagbawi di ay. Gugmagkaluoy ni Jesus, nagbawi sa akong kalag, gikani atong kadulom ni Kristo giagak ako. Murag naman na himnal no kanang gugmagkaluoy. Munay amo ang kantahon sa una. Kay wala pa man gyud mga composer kay sa unang panahon. Kasagaran nga gigamit sa una sa pagsimba hymnal songs. Unya dili po nako nakalimtan nga nang gugmagkaluoy nga naluwas ta tungod kay nakabaton ta sa kaluoy o gugma nga gihatag gibubo sa Dios. O maunay rason nga nung kinahanglan tang musimba. Dili kay musimba ta kay do na tay gi-after, do na tay gitinguha nga mga material nga mga butang. Misimba ta kay gikaluy-an ta sa Dios. Ug damorta nga mupadayon sa pagsimba sa kanabitang sa paagi nga ikalipay sa Dios, dili takabsan sa panalangin sa Dios. Monay gi saad sa atong Ginoong Hesukristo mga kaigsunan. Nya ingon din hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kagalingon. Ingon sa inyong kagalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan nga makapahimot kaniya. Importante gyud mga kaigsunan nga kana bitawng muhalad ta, walay laing malipay kun dili ang Dios. Dili pwede mga kaigsunan nga
Musimba ta para malipay si pastor, para malipay si sister o si brother. Musimba ko kay maoy obligasyon yun ako, kinahanglan yun kong musimba. Dili na mo'y makapahimuot sa Ginoo. Ang makapahimuot sa Ginoo nga panahon sa pagsimba mga kigsuonan, ang gihisgutan dinhi buhing halad. Ang buhing halad mga kigsuonan, nagpakita na mga kigsuonan ko sa Ginoo nga nagpadayon. Muingon ganitang buhi, muuswag, kana bitang nag-level up. Dili maayo mga kaigsunan nga nagkakunhod ang imuhang pagdaig sa Ginoo. Dili maayo nga kana bitang nagkaus-us ang imuhang pagpasalamat, ang imong time para sa Ginoo. Ang buhing halad mga kigsunan, simpre nagpasabot nga dili patay nga halad. Buhing halad, bot ipasabot, nagkinabuhi ka sa adlaw-adlaw. Dili kay nagkinabuhi ra ka sa usa ka semana, kinabuhi ra nimo ang pag-alagad o pagsimba sa usa lang ka adlaw, sa usa ka semana. Nagpasabot mga kigsunan kining buhing halad mo response. Ang tinuod nga tao nga nihalad sa ang iyang halad buhi mga kigsunan, mo response siya. Mo response sa mensahe sa Dios. Mo submitar siya sa pamaagis Ginoo. Bisan kung lisod, bisan bugat o kaha, bisan kung mubati ka og kana bitawng kaluya, apan padayon kang nag-alagad sa Dios. Nganuman buhi man ang imong halad. Samagod sa usa ka tanom mga kigsunan nga kung maibot ang usa ka tanom apan kay buhi siya, inigtugdo na pud sa laing dapit, mabuhi na pud siya, manalingsing ra gyapon siya. Pero kung patay na ang usa ka tanom, bisag imo pa nang iugsok, dili na siya manalingsing. Kita mong mga tanom, mga kahoy, nga kung patay na gyud siya nga imong nagitaan, dili na gyud na siya manalingsing. Dili nakakakita nga muuswag pa siya. Dili nakakakita nga mutubo pa siya o ngadto na sa pagpangmunga. Ang gusto sa Ginoo mga kigsunan nga sa ato ang paghalad, sa ato ang kinabuhi ngadto sa Dios, nagkauswag ni. Dili kay kana bitawng nagkakunhod. Dili sad maayo nga ang ato ang paghalad off and on. Dili kay moingon ta nga sunod lang ko mo simba, murag dili na ko feel, sunod na lang murag dili kay nako ron koan pagbati nga mo simba, next na lang ko. Dili na siya maoy kahimtang o kana bitang porma sa pulong buhing halad. Ang buhing halad nagpadayon sa tanang panahon. Maulan, mainit, mabagyo o bisan unsang panahon, nagpadayon ka sa paghalad. Mao nay buhing halad. Unya kanang giingon dinhi mga kigsunan, balaan og makapahimuot kaniya. Kinahanglan sa atong pagsimba nakapokus sa Dios. Dili kay nakapokus sa pastor, nakapokus ni bisan kinsa. Dili maayo nga mosimba ta para daygon ta sa tao o kaha mo daig ta sa tao. Walay lain nga sentro sa atong pagsimba maugyod ang pagpahimaya o kana gyung makapahimuot sa Dios. Kinahanglan ang atong kinabuhi una sa tanan limpyo. Limpyo ang atong nahuna, limpyo atong kasing-kasing. Mahinungdan si Jesus, nagpasidaan siya ngadto sa iyang mga tinun-an nga kon mosimba ka, magdala kag halad ngadto sa halaran, unya dito nimo nahinduman nga do naman day ay mibikel nimo, do naman day kay kabikel. Si Jesus miingon nga ayaw una og padayon sa paghalad. Ibutang usa ang imong halad.
biyahe usa imong halad. Pakiguli sa didto. Unya, human mo buhata ang pakiguli, ipadayon ang imong paghalad. Wala mo ingon si Jesus nga ayaw na paghalad. Ipadayon ang imong paghalad. Importante, limpyo gyud ta. Limpyo ang atong nahuna, limpyo ang atong kasing-kasing. Kumbaga, kana bitang dili na ka guilty. Wala na ipagmahay, kumbaga. Imo nang gisurrender ang tanan sa Ginoo. Unya usa sa mga importante bitaw, aron limpyo gyud ang atong pagbati, limpyo gyud atong konsensya, limpyo ang atong nahuna. Igsuon ko sa Ginoo, kanang imintin nato kanang pagkamapinasayloon. Importante gyud na nga mapinasayloon ta nga klase nga pagkatao. Nya dili maayo mga kigsunan nga sa matag Domingo rata makit-an nga matarong or maayo. Kundili gikan sa Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes hangtod sa Sabado, sa tanang adlaw sa tibok semana kinahanglan matarong ta. Buti pasabot angayan ta diha sa presensya sa Dios. Muna nga ang punto dinhi mga kigsunan, ingon nga buhing halad, dili lamang mga kigsunan nga murag ingon nga buhing halad balaan nga makapaymot kaniya, dili lang kay murag balaan murapog dili. Kinahanglan gyud balaan gyud ang atong kinabuhi. Mga kaigsuonan, dili man tuod perpekto sa mata sa tao mga kigsunan, kay kon ang tao manggud palantawon mga igsuon, dili gyud siya mutan-aw perpekto, dili sa kakita sa pagka-perpekto. Kung ang tao ray patanawon, tao ray mo hukom, di siya perpekto. Kay ngano man siya nga nagtan-aw, di man gyud sipot sa perpekto. Pero kung ang Dios mo'y mutan-aw, wala gyud mo ingon ang Dios mga kaigsuonan, oy ayaw gyud mo pagmahingpit kay di gyud mo ma-perfect. Naalagi mo'y mistake. Wala gyud mo ingon si Jesus ana. Ang giingon noon ni Jesus, pagmahingpit mo, be perfect. Kaya ang amahan dito, ang amahan ninyo sa langit, hingpit. Tao ra man na, kung ang tao gyud bisan ikaw mga kaigsuonan, kung ikaw ra gyud mo tan-aw bisan unsang trabaho, moingon gyud kang dunay kuwang, nindot pero naay kuwang. Bisag moingon ka nga karon, okay, hingpit na gyud, wa na gyud kulang. Pero ngadto-ngadto, himo na po nang madiskobrehan nga kulang di ay kay ngano man. Walay pagkukontinto kon ang atong pagkatawhanon nga kinaiya mo'y gamiton. Muna nga pasagdahi gyud ng uban o bisan kinsa nga moingon nga mayra na sa sugod, dasig, pero inigtunga-tunga ana maluya. Daghan nga mga tao nga nagnegatibo. Kinahanglan ang tambag ni David, dili nato sila paminaon. Ayaw tuguti nga mahatag nimo ang imuhang dalunggan, ang imong atensyon sa mga tao nga kanunay rang negatibo ang mga pinulungan. Kanunay rang negatibo. Importante mga kigsunan, kanunay tang positibo nga nagpadayon sa pagpaduol sa Dios. Nagpadayon sa pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay kon padayon gyud tang magkinabuhi sa pulong sa Dios mga kigsunan, kung imo ra gyung tukion ang Biblia, siya ro sa usa ka adlaw moingon gyud ka nga wa gyud kasala gyapon. Ang tinuod mga kaigsunan sa prinsipyo sa atong Ginoong Hesukristo nga iyahang gipakita sa mga mensahe, alang niya na ay mga taong matarong. Doon na may mga sulat sa Biblia nga moingon nga ang kinabuhi ang kasing-kasing limbungan, walay sama kalimbungan. Usa maguna kapag challenge sa mga tao nga nakasa og naa sa kasalanan para makabaton sila kadasing.
Pero kung imong tan-awon mga kaigsunan, dunay mga taong matarong like ni Job. Gidaig sa Dios si Job. Matod sa Dios nga walay sama ang kinabuhi ni Job. Matarong siya nga tao. Mana nga kinahanglan gyud nga sa ato ang pagkinabuhi mga kaigsunan sa pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan gyud nga halad na to buhi unya balaan makapahimot kaniya. Unya ingon dinhi mga kaigsunan mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad. So dunay sa ko nang gikaingon kaganang buntag, there to kind of worship. Dunay tinuod nga pagsimba, doon na po'y dili tinuod nga pagsimba. Ang dili tinuod nga pagsimba mga kaigsunan, katong igurang mo atong simbahan nga way gibuhat. Wala gani kasabot, wala gani nakatunan. Pero kung sa imong pag-adtog simbahan, doon na kay nakatunan, doon na kay gibuhat, mao nay tinuod nga pagsimba. Ingon diha nga kini ang tinuod ug angay nga pagsimba nga inyong ipakita. So diha giklaro mga kaigsunan nga dili lang ang pagsimba mga kaigsunan, dili lang na sa kanta, kundi kinabuhi nga balaan. Kinabuhi nga kana bitang buhi nga kinabuhi nga gihalad ngadto sa Dios. Ang atong kinabuhi mga kaigsunan kinahanglan makit-an ni sa Ginoo nga nagkinabuhing maayo balaan sa tanang adlaw. Kaysa ko nang gikaingon, musimba ka sa Ginoo matag Domingo, unya Lunes Martes nagbisyo, nya musimba na sad inig ka Domingo. Kinsa may imong giilad? Ang Dios? Ang mga tao? Dili, wa ka kailad sa Dios. Di ta kailad sa Dios. Ang tao nga magkinabuhi, magbisyo ra gyapon diha sa magbuhat ra gyapon bisyo. Lunes, Martes, Miyerkules bisyo hangtod sa Sabado, pagka Domingo manimba. Dili na siya buhi nga halad, patay na nga klaseng halad. Buti pasabot uga. Kana bitang uga ang iyang pagsimba. Dili niya bisan saon niya og kanang drama diha sa iyang pagsimba, dili sa kakonek sa Dios. Daghang kayong mga tao nga nakitaan sa Ginoo o nakita sa Ginoo nga ang ilang pagsimba daw sama sa drama lamang. Walay kinabuhi. Walay kamaturan. Unya sunod nga bersikulo mga kaigsunan, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ni ining panahon. Dinhi sa bersikulo 2, dinhi ko mo hinay-hinay o gamay. Kay usanis mga pagpasidaan nga kinahanglan nato nga tagaan og pagtagad. Ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan nining panahon. Kanang pulong nga ayaw kamo pagpahiuyon sa pagpamatasan nining panahon. Kay kun magpahiuyon manggudta sa pamatasan nining panahon, kumbaga kon unsay batasan sa kalibutan sa atong panahon, maupoy makit-an sa Dios nga atong nabatasan. Ang atong pagsimba grabe na kakawang, wala gyapon nay pulos. Ang mahitabo di gyapon ta panalanginan. Dili gyapon musod ang saad sa Dios nganong mianhi sa kalibutan. Atong inunuman nga si Jesus mianhi, dili ka aron magantos. Dili aron ka kana bitang mahimong gubot. Kundili mianhi siya aron magpuyo ta nga madagayaon. Ang pulong madagayaon mga kaigsunan, naa diha ang tinuod nga kalipay, naa diha matagamtaman ang tinuod nga kalinaw, naa sa diha ang kabudansya, dili lamang sa espirituhanon nga pagbati, kundili bisan gani sa material, pisikal nga bahin. Kung sa ato ang pagpangalagad sa Dios,
ang atong kinabuhi wala bitaw mapareha sa kinaiya o batasan sa kalibutan, i-bless gyud ta sa Ginoo. Unya dili pud ta makaangin og mga tao. Kay ang mga tao nga gamiton sa Dios sa pag-bless sa atong pagpangalagad sa Ginoo, the more nga mo bless ang Ginoo sa mga tao nga na-bless nimo. Pero kung sa imong pagpangalagad nagpahiuyon ka sa kahimtang batasan sa kalibutan, kung unsay batasan kahimtang sa kalibutan, mausay atong batasan sa dihang nangalagad ta sa Ginoo. Ang mga tao nga mi-bless nato dili na i-bless sa Ginoo. Kay nganuman masakitan ang Dios, masubo ang Dios nga ang imuhang nadawat nga panalangin imo ranggi kana bitawng giwaldas sa kalihukan nga atong makit-an gyapon sa kalibutan. So ato aning pisa-pisahon kining bersikulo 2 kining ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan ining panahon na. Ang gibutang sa Ginoo sa kong kasing-kasing mangutana ko ninyo og ako pong i-discuss karon sa atong panag-uban kung unsa man di ay batasan karon sa kalibutan. Hinumdumi nga dili ta makalikay kung dili nato ila-ilahon. So atong ila-ilahon unsa man di ay batasan karon sa kalibutan. Nya hinumdumi pagyod ang batasan sa kalibutan dili og dili gyud na makapahimaya sa Dios. Sa kinahanglan makailata. Kay kung mga lagad ta sa Dios nga nagbuhat ra di ay gyapon ta sa batasan o kalihukan sa kalibutan, ang imong sakripisyo grabe kausik. Ang imong mga halad grabe kausik. Hinumdumi wala timan-in ninyo ni mga kaigsunan. Timan-in ninyo ni. Ang Dios wala mag-after sa imong halad. Ang gitanaw niya, ang imong kasing-kasing. Dili sayangan ang Dios speaking about halad. Tungod kay siya'y tag-iya sa tanan. Sama sa gibuhat sa duha ka igsuon nga si Cain ug si Abel. Pareho silang nagdalag halad, pero dili pareho nga halad nga gidawat sa Dios. Unya kun ang halad dili dawaton sa Dios, dili blessing ang nagatang tunglo. Muna nga kabantay mo, daghang mga tao nga grabe nga mo simba. Ang uban luhod pa gikan sa pultahan, maghilak na. Pero useless yapon. Dili blessing ang nagatang, tunglo ang nagatang. Munay kahimtang sama ni Cain. Now, ato ning pisa-pisahon nya magmonitor ko og ginagmay sa inyohang inyohang mensahe dire sa atong panag-uban. Nya sa gihapon gidasig ko kamong tanan sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailag. Higala. Kung naamoy mga nakit-an nga kahimtang sa kalibutan, pwede ra gyud kay nang ipaambit og i-share diri sa atong panag-uban. Nya hinumdumi ha, bisag nindot pa kay muwali. Bisag mo ingon pa ka nga balaan kay kang tan-awon. Pero kung ang imuhang kahimtang sa imuhang kaugalingon sa imong pamilya, partner nimo sa pagpuyo, nagkinabuhi ra gyapon na sa kalibutan, bisan saon nimo padungog-dungog sa social media, wag gyapon epekto. Bisag magnegosyo baka sa tanang negosyo, wag gyapon day ayo. Di man dili lagi makalabaw ang kakugi sa panalangin sa Dios. Kinsa man ang panalanginan sa Dios? Katong mga tao nga nag-alagad sa Dios nga dili makit-an sa Dios nga nagkinabuhi sa kalihukan sa kalibutan or batasan sa kalibutan. So ato ning hisgutan kining unsa man di ay kasagaran batasan karon sa kalibutan. Ato ning pisa-pisahon with verse alang sa mga nag-take note, no? Alang sa mga nag-take note. Kay
Kung dili manggod ta kabantay sa akong nang gikaingon, pag dili ta kabantay o dili ta kaila sa batasan karon sa kalibutan, dili ta kalikay. Ya, kung dili ta kaila sa batasan karon sa kalibutan, mailad rasad ta. Kay basig dunay mga pastor, dunay mga magwawali nga nagwali sila sa pulong sa Dios, unya ang pulong sa Dios murag ka og na-bless ka, unya nadasig ka, uy ako aning kuan suportahan. Unya ang tao di ay nga nagwali o kaha nag-alagad o nagdumalag simbahan, nakit-an di ay sa Dios nga, uy, nagkinabuhi raman dinis batasan sa kalibutan. So kawang gyapon ang imuhang gisacrifice. Kawang gyapon ang imuhang pag-abag sa buluhaton, kay dili man di ay pangginoo ka ng maong buluhaton. Muna nga makabantay ka, nganong dunay paghatag, walay epekto. Tungod kay, ang imuhang gisuportahan, ang imong gisuporta, nahimo rang kawang, wala malipay ang Dios. Nganuman, tungod kay ang mga tao nga imong gisuportahan, nagbuhat raman di ay sa batasan sa kalibutan. Muna niingon si Apostol Pablo, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. Unyaw saon man nato aron ni malikayan. So ilailahon nato ang batasan karon sa kalibutan. So unahon nato kining kanang gihisgutan ni Apostol Pablo sa Pilipos. Biblikal kay ni mga kaigsunan kining ato ang hisgutan tungod kay bisan kung gabiyahe ko kaganina, nag-respond ko sa mga nangutana, nagpa-advise. Unya dili kay 2, 3, 5 daghan ang nagpa-advise. Muna sahay kaning ang ako ang lawas medyo mapiktuhan sa biyahe. Dili lang kay akong lawas, pati sa akong mata mapiktuhan. Pero muna mao naman ni akong gipangayo sa Ginoo nga Lord, ikaduha naman ako ning kinabuhi, gitagaan man ko nimo og higayon nga mabuhi. Kay giluwas man ko nimo sa cancer, giluwas ko nimo sa kurente, nga dili gyud tao ang nagluwas kundi dili ikaw. Sa tulo ka butanga akong gipangayo, wala gyud nimo pakyasa. Muna nga samtang may panahon pa, lamang gitudluan punta sa Ginoo pagdumala, pag-manage, napabitaw oras, makatulog mangyapon ta. Inig ka, alas 9, alas 10, alas 9:30, dapat makatulog na ta. So alas 7 pa man, pa may alas 8 gani. So padayon ta, no? Pilipos Kapitulo 2, versikulo 4. Basahin nyo ang Bible. Ingon din ha, pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon, ang tagsatagsa ninyo kakaayuhan. So unsa may mensahe ani mga kaigsuonan nga atong ikonik sa gitawag batasan karon sa kalibutan. Kabalo mo mga kaigsuonan, ang batasan karon sa kalibutan, pagpalabi lang sa ilang kaugalingon. Gitawag na og selfness. Kana bitaw nga self-centered kumbaga. Giuna gyud ang iyahang kaugalingon kaysa Dios. Dapat una ang Dios, isa ang kaugalingon. Pero sayop sad ng uban nga ilahang pagsabot nga unahon ang Dios, unahon ang ministry. Nya ang ministry mga kaigsuonan, ang simbahan. Muna nga dunay mga pastor nga nagdalag simbahan, bahala na ng bana, bahala ng asawa, bahala ng mga anak. Basta kay unahon gyud na akong Ginoo, moadto gyud kog simbahan. Wrong na siya. Atong inuman, kung moingon tang unahon ang Dios, unahon ang ministry, timan the first ministry dili ang laing tao. Una, atong kaugalingon. Sunod ang atong pamilya. Kay mag-unsa man atong pamilya kung wa na pud ang atong kaugalingon, weak nang atong kaugalingon, mao bitaw nang si Jesus miingon nga
gipangutana siya nga magtutudlo unsa man gyud ang pinakadakong sugo. Unsa man gyud pinaka-importante ug pinakadakong sugo. Diha man gud na nawagtang man gud ang panabot sa uban ana. Mura ba og nalapaw na tingali, wala siguro maka kuan ba? Kumbaga kung subject ba naka-absent si ana, ang tumoy na ang iyahang na absan. Mao na nga daghan nga mga magwawali ibin ang mga Kristohanon nga na-miss sila ani. Nga moingon sila nga bahala na ng kuan kanang asawa bana, importante mag-alagad gyud ko sa Ginoo. Muwalig gyud ko mudaw mahalag gyud ko simbahan. Wrong na siya. Nganong wrong? Ingon ang tubag sa atong Ginoong Hesus, higugma ang Dios sa tibok ko na una, sa tibok kasing-kasing, sa tibok kalag, sa tibok nimong kusog. Unsa ikaduha, higugmaa ang imong isigkatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Unsay part? Kinsa ang pattern? Kinsa ang kanang suhiranan? Ang imong paghigugma sa imong kaugalingon. Kung giatiman nimo ang kaugalingon, atiman na ang uban. Atiman na imong pamilya. Dili pwede mga kaigsunan nga pasagdahan nimo ang imong kaugalingon para lang sa uban. Kisa pa may muwali sa uban kung imuhang kaugalingon wa na. Muna niingon ang atong Ginoong Hesus kanang higugma ang imong sigkatao sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. Wala sa mo ingon nga higugma ang imong kaugalingon sama sa paghigugma sa uban. Sayop man na nga kanang mga magwawali bitaw nga maimutudlo sa simbahan, maimutudlo mag Bible study di sa kuan unya ang iyang asawa nanugal, ang iyang bana sigigdula og kuan, sigigdula og email, sigig panari. Unya ang asawa naningkamot, sayop man na. Tarungon usa ang pamilya. Unsa giingon ni Pablo? Unang Timoteo kapitulo 5:8. Dili gani kamo atiman sa imong mga parente, labi na gyud sa imong kaugalingong panimalay. Kanang imuhang gipuy-an, gihigdaan, giabtan, mao na imong paminimalay. Dili gani kamo atiman ana, nya kusog kay mo atiman kag laing tao, may pay dili pagani magtotoo. Unsa giingon ni Pablo? Dautan pa ka kaysa dili magtotoo. Muna nga sa ako ang pagpanudlo og mga tao aron mahimo silang pastor, naamay mo sukwahe, importante nakatudlo ko nila. Naamay mo overpower, importante nakatudlo ko nila. Dili man ko magukod og mga tao kung musupak. Kaysa panahon nga musupak sila, dili na ako tulubagon. Ila na ng tulubagon. Importante, nagwali o nagtudlo ko, sibo gid sa pulong sa Ginoo. Kay daghan kaayong mga tao ron, kay gihisgutan maning ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. Unsa may pamatasan sa karon sa kalibutan? Daghan kay nagwaliwali karon. Naghimog mga milagro, pero nagsipit ragyapog sigarilyo. Unya ang giwali, ang gigamit ngalan ni Jesus. Na naman taron sa panahon nga gipanagna ni Jesus nga gipamulong ni Jesus nga pagbantay kamo kay moabot na gani ang katapusan, ilhanan ana manungha na ng mga mini nga mga propeta nga magdala sa akong ngalan, magdala sa iyang mga mensahe, muwali sa iyang mga pagtulunan, pero unsay gingon? Apan ang ilahang dangatan tukma sa ilang binuhatan. So unsa may mga gipakita nga mga ideya unsa nato sila pag-ila, dili sa mga milagro, dili sa teaching, kun dili sa tinuod nga kahimtang sa ilang pagpuyo, labi na sa Pinoy-anan. Labi na gyud sa Pinoy-anan. Muna nga ako nga nagdumalag pastor, naay mga pastor nga ako ang gidumala, magbinuang gani, mga bit gani, maglibin-libin gani, disciplinary action. Ya, na may mga tao nga kita pa'y disiplinahon. Bulag ta. Dili ta pwedeng magkuyog.
Kay wala man ko mangalagad para sa tao, nangalagad ko para sa akong Dios. Ang akong giwali, tingog sa Dios, mensahe sa Dios. Ang akong gikinabuhi, mensahe sa Dios, dili mensahe sa tao. Wala ko muwali sa gusto sa tao, nagwali ko sa gusto sa Ginoo. Kay mo atubang ko niya, di ko mo atubang tao. Wala may kipakita sa Biblia nga, oy, mga matay biya ang tanang tao, niya mga tubang biya mos mga tao. Inig kamatay nato, mo atubang ta sa Dios. Walay bisan kinsa nga tao, mapresidente kag mga inila diha, di ka mo atubang kung humana ka mamatay. Inig kamatay nato, mo atubang ta sa Dios. Kung kiunsa nato pag kinabuhi ang iyang mga pulong. Muna nga, okay, ang pamatasan karon sa kalibutan mga kigsuonan, self-center. Kaugalingon ra. Nganong sa asa man nato na makita, puro akoa. Puro akoa. About panginahanglan sa simbahan, dili na nila makitaan kay ang ilahang makitaan ang panginahanglanon nila. Panginahanglanon sa ilang kaugalingon. Bati Domingo, dili na mahatag para sa Ginoo. Unya, unsay tambag dinhi? Pag tinabangay kamo og dili kay mauray inyong atimanon, ang sa tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Ang tagsa-tagsa ninyo kaayuhan. Now, unsa may pinakanindot nga itabang sa tao sa atong panahon karon? Unsay pinakanindot nga itabang sa tao? Kwarta? Dili. Ang kwarta, daghang namatay sa kwarta. Daghang naguba nga kinabuhi sa kwarta. Daghang mga magtiayon nga naguba tungod sa kwarta. Munang kung muingon ka, ang ikatabang gyud sa imong isigataw kwarta, wrong gyud ka. Walay lain nga pinakamaayo ug pinakaimportante itabang sa imong isigataw, pulong sa Dios. Kay pulong gani sa Dios ang imong itudlo, imo siyang gidala sa saad sa Dios. Kung pulong gani sa Dios ang imuhang gisakripisyo sa pagtudlo sa mga tao, imo silang gitudluan sa tinuod nga kinabuhi o tinuod nga panalangin nga gipakita sa Dios sa Biblia. Walay makalabaw. Kung imong tudluan ang imong mga anak sa pulong sa Dios, gihatagan nimo ang imong mga anak sa tinuod nga kinabuhi. Ayaw pagsaling nga kung nagtrabaho ka, dago kay kag income, luwas na imong pamilya. Sayop na siya. Daghan karon nga mga tao na tungod sa ilang kwarta, naguba no ng pamilya. Pero kung moingon tang guba ang pamilya, apan giyatagaan nimo sila sa pulong sa Dios, mabuhi ang pamilya. Muna nga, nagsakripisyo ko sa pagtudlo ninyong tanan, kay nagtuo ko nga walay makalabaw nga ganti nga giandam ang Dios niini. Walay makalabaw. Kanuman, walay makakumpara ni makalabaw sa pulong sa Dios. Munang muwali ko, pure gyud na nga pulong sa Dios. Masuko man ang mga tao, dili man mudawat ang mga tao. Wala na ko na, di ko maluya ana. Kay dili tanang tao masuko, dili tanang tao dili mudawat. Dunay mga taong mudawat sama nimo. Ayaw ni kalimti ha. Ang pulong giingon diha para dili sentro ang imong kinabuhi, sentro ang plano sa Dios nganong natao ka. Pag tinabangay, walay lain nga pinaka maayong itabang nimo sa tao. Way makalabaw pulong sa Dios. Unya buhata ang pulong sa Dios. Buhata og sunda. Kung nagtudlo ka sa pulong sa Dios, ayaw ni itudlo samtang wala pa nimo buhata. Daghan karon nagtudlo
pero sa ilang pamilya paralyzed po di ay. Daghang nagtudlo sa mga bana pero wala di tarong bana. Nagtudlo sa mga bana pero kabitra siya. That is useless. Perting ilada sa iyang kaugalingon. O kung imo lang taon masuko ang Dios. Kaimportante bililhon ang imong kinabuhi sa Dios. Kumbaga, pero imo rang giilad, imo rang giunay og ilad ang imong kaugalingon. Gatuo ka nga kanang pulong paghalad, pagsimba ngadto sa Ginoo, kanang wala na monitora sa Dios, gimonitor na. Wala ba ka magpakitang tao or self-center ba ka? Muna niingon din nga, ayaw ninyo ipahuyon ang inyong kaugalingon sa pamatasan sa kalibutan. So unsa may pamatasan karon sa kalibutan? Sunod mga kaigsunan, kung imong lantawon ang pamatasan sa kalibutan, naanan ning garbo. Makit-an na nimo sa mga tao ang garbo. Nganong mo ingon kong makit-an na sa mga tao ang garbo? Daghan kayo mga tao nga muang kong Kristohanon, grabe pang muhilak. Pero walay respeto sa mga pastor. Magbuot-buot sa mga pastor. Na ay mga young people nga murag si kinsa. Labi na kung maka-appeal silang mga seminar. Munang bless kayo mo, kamong misod sa training sa bisik pastoral, nagtudlo ko ninyo para mahimo mong epektibong kaabag sa inyong simbahan. Wala ko'y laing tinguha. Nga kung kinabuhi, mahimo ni siyang instrumento nga mahimong kaabag sa inyong paglakaw sa tawag sa Ginoo para ay inyong simbahan kana bitang mapagaan, dili mabugatan ang iyong pastor. Munang wala ko'y gibayaw nga relihiyon, wala ko'y gibayaw nga simbahan. Kay kabalo ko nga ang simbahan nga akong gidala, giatiman na sa Ginoo. Wala pasagdahis sa Ginoo ang simbahan nga akong gidala. Bisan gani ang building, ang mga tao wala pasagdahis sa Ginoo. Ako mismo mo testimony ko mga kaigsunan. Ngang akong mga kaigsunan nga akong gidumala diri sa bukid sa Sardinia, bukid diri sa Malabuyog. Giblas sa Ginoo. Giblas. Not only in spiritually, kundi sa tanang bahin sa kinabuhi. Kaya naman, gitudluan nako sila nga walay pagpugong-pugong. Sila mismo ang magtestimony nga lahi gyud ang ilang kinabuhi kay kaniadto. Muna nga ilang nasabdan nga grabe gyud ka importante ang pagbasag Biblia. Nay usa ka babae nga naa say mga anak, mingon sa pastor nagsugod na gyud basag Biblia. Kabalo ba mo maunay akong kusog. Na kanang mga tao nga seryoso nga nagkat-on sa Biblia. Muna akong kalipay, kadasig. Muna nga wala ko'y huno nga nagwali sa pulong sa Dios. Bisan sa social media. Muhilak ko sa pagkamaayos Ginoo. Lamang ang giingon diha, ayaw ninyo ipahuyon ang inyong kaugalingon sa pamatasan sa kalibutan. O sa may batasan karo sa kalibutan, naghari na ning garbo, pagpanghambog, nga iyang gipakita nga mas maayo ang iyang kaugalingon kaysa uban. Mas maayo iyang kaugalingon kaysa ilang pastor. Mas maayo ang ilang kaugalingon kaysa ilang leader. Munang imbi sila maoy mo submitar, sila nay mo kana bitang mutudlo kani pastor. Lahi naman ron ang simbahan. Sultihan ta mo, lahi na kayo ron ang simbahan. Imbis ang mga sakop, ang mga worship team maoy mo konsulta sa pastor, gusto na nila nga ang pastor nay mangonsulta nila. Mao naman na Roy kahimtang sa wala ko kasiguro sa uban, pero kung imo lang taon mao nay kasagaran nga imo makita sa kalibutan.
Tanawa gud ang mensahe ni Santiago diha sa Kapitulo 4, versikulo 6. Santiago, Kapitulo 4, versikulo 6. Ingon dinhi, pagpakighigala sa kalibutan. Versikulo 6. Apan ang grasya nga gihatag sa Dios, daghan pa sumala sa gingon sa kasulatan. Kaaway sa Dios ang mga mapahitason, apan maghatag siya grasya sa mga mapaubsanon. Kabantay mo, nganong daghang kayo mga Kristohanon, wala mahimong magtutudlo, wala mahimong magwawali, kanunay rang complain, reklamo, wala sila pauswaga sa Ginoo. Gawas lamang kon ang imuhang leader, nag-live-in lang, nagbisyo lang, uy, gawas diha, maangin ra ka ana. Humani mo sila sultihi, ayaw ipanugid ni bisan kinsa sila. Ipanugid lang na sa mga taong kasaligan para madala sila sa pag-ampo. Pero ayaw na ipanugid ni bisan kinsa kay ang may tabuan na ng libak na sad ka. Nanaot ra sad ka. Human ka mo bulag, tapos na. Mao na nga dinhi giklaro mga kaigsunan, dili gyud maayo bitaw nga kanang nangalagad ta nga ang kinaiya sa kalibutan maoy ato ang sundon. Ang gingon diha, ayaw ipahiuyon ang inyong kaugalingon sa pamatasan sa kalibutan. Kanawa ragod ang ato ang nasod, ang ato ang gobyerno. Hisgutan lang usa nato ang tanan mga departamento sa ato ang nasod. Klaro na gud kaayo nga, klaro na gud kaayo ang kahimtang. Grabe na gyud ang ato ang panahon man. Unya, mauna po'y makit-an sa ubang mga simbahan. Nya gusto sa Dios nga makabantay ka na. Kay kung dili ka kabantay ana, maangin mangguga, maapil mangguga. Kay ngano man ni agree man kanila, ni uyon man kanila. Munang sa ato karong panahon mga kaigsunan, ang pingana na kayo ang pagpangalagad. Labi na ron sa kadaghan nga mga magmulo milagro, dali kay mailad ang mga tao. Unya ayaw tuguti nga usa ka nga mailad tungod sa milagro. Ayaw gyud tuguti nga ang atong batasan sa atong pagpangalagad pareho sa batasan nga makita nato sa kalibutan. Sunod unsa pay mga batasan nga atong makitaan sa kalibutan. Kanang gitawag sexual immorality. Mo'y kasagaran nga imong makitaan sa kahimtang ron sa kalibutan. Labi na gyud sa mga batanon, mukalitrag kanabdos, kalitrapod og kanang makapamabdos. Unya, grabe no, o kira ang mga premarital sex. Open nga relasyon o kira. Unya, naapag yung pinaka bugat kayo. Ako mabugatan gyud ko kay ngano, hustisya man gud ang Dios. Kung unsay gibuhat nimo karon, imo gyud anihon. Dito gyud ka paingon sa imong gibuhat karon. Kung unsay imong gibuhat karon, ana gyud ka pauli. But ipasabot, ikaw ray magdala sa imong kaugalingon sa dapit diin ka dadon. Kabalo gyud ta mga kaigsunan nga daghan kayong mga libro sa Biblia
nga diin gisulat dito ang mga warning, mga pasidaan nga walay luna sa gingharian sa Dios ang mga nagbuhat og imoralidad, kanang salawayon nga pakigilawas. Pero daghan kay nga simbahan nga nagkadaghan ni uno ng libin-libin. Mao na maroy kung imong lantawon sa laing nasod, perting bratuhang ilahang divorce, ilang annulment, brato kayo. Natay mga listeners, nakoy mga followers, listeners, igsuon na to sa pagtuo. Nga moingon sila nga diri sa nasod diin mega puyo pastor. Kung di nakaganahan si mong bana, file dahin kag divorce. Grabe na kabrato. Niya, kung dili po kaganahan si imohang asawa, file divorce. Dali kayo. Pero diri sa Pilipinas, wala pa man ma-aprobehin ng divorce. Pero kung imo lang taon, grabe na nangidaghan ng libin-libin. Unya mo angkon nga, nangalagad. Maangkon nagtuo. Unya, example, kung ang usa ka simbahan nagkadaghan ang puyo-puyo, unya diha ka nagsuporta. Unya ang gisuporta nimo panalangin na sa Ginoo. Inigtan-aw sa Ginoo nimo kung giunsa nimo paggamit ang iyang panalangin. Nahimo ba ng kaabag aron ang tao madala sa tinuod nga mensahe? Kay kining tanan nato nga naa nato like trabaho, negosyo, kwarta, guban pa. It is a blessing. Material blessing. Kanang tanan, partnership na siya. Partner na siya sa atong pagpangalagad. Nga mahatod na to ang mga mensahe sa Dios sa nagalaing mga lugar. Kay dili matakhatod sa mga mensahe sa Dios kung walay FM station, walay wifi. Ako dili ko kahatod ang mga mensahe ninyo kung wala ko'y wifi, wala ko'y cellphone, wala ko'y internet. Unya, magunsa man nang naay cellphone, naay wifi, wa po'y kurente. Unya, kung gibless ko sa Ginoo or panalitan gibless ka sa Ginoo or gibless ko sa Ginoo, gibless ta sa Ginoo. Unya, inigtan-aw sa Ginoo, giunsan nato paggamit ang panalangin nga iyang gisalig nato. Gihatag nato sa tao nga nakaangin hinuon sa mga tao aron sila makasala og malayo sa Ginoo. Unya ato silang nasuportahan, ang ato ang blessing nga nadawat gikan sa Dios, atong nahatag sa mga taong wala magpakabana mahitungod sa langit, wala magpakabana sa tinuod nga mga mensahe sa Dios. Maangin ka. Di ka na gantihan man. Gantihan day ka nga ang panalangin nga gipiyal sa Dios. Wala nimo maampingi. Sundon man na sa Ginoo kung asa na nagamit. Kay diha biya kagantihan. Nya hinumdumi, kung nakaangin ng panalangin nga naa nimo karon, kay imong gihatag ngadto sa mga tao nga nagsigira og kanang puyuan ang gitawag wrong relationship, mga kaigsunan, wala mahan ay nga pagpuyo, nagkinabuhi rang kanang naa sa gitawag imoralidad, mga kaigsunan ko sa Ginoo. But ipasabot, ikaw mo hinungdan nganong migrabe hinuon ang ilang sayop nga kahimtang. Munang ako, speaking about sa paghatag, speaking about sa pagtabang, di ko basta-basta. Mutabang ko anang mga tao nga mapahitason, dili ko gantihan anas Ginoo. Mutabang ko anang mga taong garboso, dili ko anak gantihan sa Dios. Kay musamot man na sila kagarboso. Giunsa man ita pagpanalangin sa Dios. Wala mo abot ang panalangin sa Dios, timan ini,
Dili ta kasinati sa panalangin sa Dios samtang dili pa ta mausab. Giusab usa ta, gibag usa ta, giputli usa ta before ta gamiton ni Lord. Wala ta gamita para mausab, wala ta gamita para panalanginan. Imong makit-an mga kaigsunan, gibag-o ta daan para ta magamit ni Lord, i-bless ni Lord. Ikon ang tao, nagkinabuhi pa sa sala, nagkinabuhing garboso, nagkinabuhing mapahitason, maangin ka, tanawa ragon ng atong gobyerno. Bisan gani sa balaod, kung ang usa ka tawo nangawat, o niya katong iyang kinawat, imong gipalit, apil ka sa kaso. Labi na kung katong kawatan, imong gitabangan. Maduhig ka sa sayop, kumbaga. Useless japon ang imuhang sakripisyo nga nintabang ka. Muna niingon ang Biblia nga, unsa may giingon ni Jesus. Kinsa ganitong nakapakaon, nakabiste, nakapainom, o nakabisita, sa ubos nga akong mga igsuon. Kinsa man ang mga igsuon ni Jesus? Kasabot bata na, kinsa na sila? Dios. Mateo Kapitulo 12. Review lang tagamay. Mateo Kapitulo 12. Kay mauman na gipamulong ni Jesus nga gisulat ni Mateo sa Mateo Kapitulo 25, sugod og 31. Unsa gani ang inyong gibuhat sa ubos na kong mga igsuon niya? Kinsa man na ang mga ubos igsuon ni Jesus? Mateo 12:50. Ingon dinhi. Mateo 12:50, kay ang akong inahan og mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga ato sa langit. Munang sukad nga giluwas ko sa Ginoo sa ako ang leukemia, sukad nga giluwas ko sa Ginoo sa ako ang pagkakurente, giampingan nako ang mensahe sa Ginoo. Nga ang kabuton sa Dios mao'y matuman. Dili ang akong gusto. Dili ang gustos mga tao. Kay na pastor ko, nahimo kong magwawali, dili para ang gusto sa tao mo'y akong iwali. Ang gusto sa Ginoo mo'y akong iwali. Wala ko makigsulti ninyo para daygon ta mo. Nakigsulti ko para daygon ako ang Ginoo. Kay kabalo ko nga nagtan-aw siya nato. Kabalo ko nga nagtan-aw siya nato. Salmo 50. Nagdungaw ang Dios. Salmo 50 man siguro, 53. Ako orang i-review. No, kay 53, okay. Salmo 53, versikulo 2. Dito sa langit ang Diyos nagtanaw sa mga tao. Kinsa man ang matawana, ikaw, ako, kita. Aron pagsusi kung aduna ba'y nagmaalamon nga nagsimba kaniya. Naghisgot gyapon ang pagsimba. Kanang nagmaalamon nga nagsimba, buti pasabot, nagsimba sila, sibo gayod sa mensahe sa Dios. Sa pamaagi sa Dios. Kadaghan karon nga nagsimba sige ragyapon kanang puyo-puyo ra nya kung walihan muingon nga ilasa gonas Pastor Gideon magpagbungol-bungol raman langit ni atong isgutan. Sultihan ta mo mga kaigsunan, langit dapat ang ato ang pukusan. Dili lang kay kutob ratang nagkanta-kanta, nagsimba-simba, hinumduman nato na langit. Nasa impyerno. Hinumduman na to mga kaigsunan nga kining liyuta nga atong gipuy-an mawagtang ni siya. Mahanaw ni siya. Nya dadon ta sa langit kana kung angayan ta. Kanus aman ta magkinabuhing angayan kanang patay na karong may panahon pa. Munang muwali gyud ko kay mao nay gusto sa Ginoo.
Bahala na ay mga taong masuko, importante nalipay ang Ginoo nako. Kay dili lagi na maayo ng puyo-puyo. Labi na ng mga bit. Mga na ako'y mga estudyante, sultihan yun ako na sila. Wala ko'y gi-after sa butang sa kalibutan. Kung doon naman ko'y butang, gamiton ako na para sa Ginoo. Wala po ko pasagday sa Ginoo about sa balay, about sa pagkaon, about sa kurinti, about sa wifi, about sa tanang mga butang, wala ko pasagday sa Ginoo. Kay nakakita siya kung giunsa na ako ni paggamit. Muna nga, kung unsa nga akong nakita o nasinatian, dili sad ko malipay nga dili nako ni isugilo ninyong tanan. Kay dili ko malipay nga ako ray makakaton. Muna nga, ingon diha, timan diha, ayaw ka mo pagpahiuyon sa pamatasan sa kalibutan. O sa may batasan sa kalibutan, bisag kabalogong sala, muangkon gyud nga di sala. Wala lagi mangawat, wala mang umudawat og kickback. Grabe no, unya naapag yung mga taong mutabang, musimpatiya. Mao sa nay nahitabo sa ato ang pagpangalagad. Kabalo ba mo, ang tao nga walay garbo, mamalandong na akong advisean. Pero kung advisean nimo, murag si kinsa na noon nga mutudlo nimo, wala ko'y panahon sa mga taong inaanag kinaiya. Apan doon na ko'y panahon sa mga taong mapaubsanon, mapailubon. Kay kabalo ko, nga kung ako silang haguan, dili mahimong kawang akong sakribisyo. Mutubo na sila. Kay ang taong doon ay garbo, bisag huruton panimog hatag ang tanan nga nanimo. Wag yapon ay bili para nila. Bisan pa pinakasuod nimong higala, bisag pinakasuod pa na nimong igsuon, wala na'y pulos ang pulong sa Dios kung doon na na'y garbo ang tao. Muna nga, timan nga ang tao nga mapaytason, dili yun na i-bless sa Ginoo. So ang garbo una sa tanan, makapahimulag sa tao gikan sa Dios. Ang Dios duol sa mga mapasayloon o mapaubsanon. Duol kayo. Muna nga, naay mga tao nga kana bitawng walihan nimo niya masuko. Way problema kung wala pa na sila mga lagad sa Ginoo. Ang problema kung nagtudlo na sila or kaha nagwaliwali na or kaha dugay na kay nanimba. Ang uban gani mo advice na sa mga pastor. So usas mga problema mga kaigsunan kini nga kanang garbo unya kining sexual immorality. Magbanday gid mo anak. Kita gani og simbahan nga ang nagdumala giukihan ra ng mga naglibin-libin nga bit-kabit kay maulagi talent na talent. Walay pulos na nga klase nga pagsimba. Walay pulos na nga klase nga kanang kahimtang sa pagpangalagad. Unsa may giapas? Kwarta. Unsa may giapas? Kadaghan sa mga tao, pero ingnon nga growing nga simbahan. Dili na mo igipangita sa Dios. Ang gipangita sa Dios mga kaigsunan, nakalingkawas sa batasan ug kahimtang sa kalibutan. Kaysa una mga kaigsunan, matingala man ko nga nganong daghang magwali perti mang lisura. Sige ingon nga mga lagad ta kay aron panalanginan, hain may gipanalanginan nga napuno mas utang.
Saksi ko sa ako ang ginikanan sa akong mama. Maluoy ko sa akong mama kay muyamar na gani ako ang mga igso ug kwarta. Makwarta ma kay project, makwarta ma kay money. Muinat ang mata sa akong mama. Unya akong papa magwali. Mga lagad taron panalanginan. Hain may panalanginan nga naputos man talagis utang. Nya ako mga kaigsunan, grabe gyud kong mangutana. Grabe ko mo kanang muting kay abalag singkahan ko ni papa sa una, mangutana gyud ko. Mao nay rason nga nung gianggan ko Gideon, ginganlan ko Gideon. Kay grabe gyud kuno kong mo rason. Unya rason ako mga kaigsunan, ako ang gitun-an kanang nakalapas ba ko, nahimo ba kong garboso. Hangtod akong nakita nga kinahanglan kong magtuon sa pulong sa Dios. O gidala ko sa dapit nga walay lain nga ako ang maatiman ang Biblia. Sukad ato mga kaigsunan hangtod karon, wala ko'y laing nakatunan nga pinakamaayo nga maoy angay nga makatunan sa tao. Biblia ra. Walay makalabaw sa Biblia. Walay makalabaw sa pulong sa Ginoo. Muna nga, kung ang imong mga anak, imong mga kaila, imong mga higala, ang imong gi-share nila pulong sa Dios, dili makalabaw ang bulawan ana. Dili makalabaw bisan pas kadaghang salapi. Kaysa ako nang gikaingon, ayaw mo pagtuo nga ang inyong sakripisyo nga mangita mo kwarta para maluwas ang inyong pamilya sa kalisod, dako kay nang wrong. Kay daghan kayong mga tao karon nga grabe sila nga mintabang silang pamilya, pero sila ray giilad di ay silang pamilya. Ilang pamilya nagsibo-syabo, ang uban nangbit-kabit. Mao na nga walay laing pinakamaayong itudlo or itabang sa tao. Pulong sa Ginoo. Nya monitora ang akong advice, monitora ang inyong simbahan. Monitora gyud na inyong simbahan. Ayaw mo pag tuo nga moingon nga nagmilagro ning amo ang leader, nagmilagro ning amo ang pastor dire unya dili tinuod. Dali kay ka nang mailad. Magbasa kag Biblia para kanang makabanday ka. Kanang giingon ni Apostol Pedro sa unang Pedro kapitulo 5 man siguro 8. Kuwasa po ning kuanon. Ako ra ning ingon diha pag maigmat pag maminantayon kamo kay ang inyohang kaaway nga mao si Satanas naglibot-libot kaninyo. Kani unang Pedro 5:8 pag maigmat ug pag mamintayon kamo kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa naglibot-libot kaninyo. Pangutana. Unsaon nimo kasiguro makabantay ka? Unsaon nimo pagkasiguro nga nagmaigmaton ka kung wa ka masayod sa pulong sa Dios? Sige ra ka anag kana bitawng akala. Mura ra ka anag taghap-taghap. Makabantay ka mga kigsunan, kabalo ba ka? Unsay gikinahanglan nimo aron magmaigmaton ka, makabantay ka sa lihok sa simbahan? Magbasa kag Biblia, magpatudlo kas Biblia. Nya mo man ay problema ron sa simbahan. Maoroy problema mga kaigsunan. Tanawar ko ng kalibutan karon, batasas kalibutan. Wagyoy panahon sa Biblia. Wagyoy panahon sa mensahe sa Dios. Pero grabe kataas og panahon sa cellphone. TikTok dito, TikTok dire. Nya pertindaghana na rong tanan-awon diha sa cellphone. Murag ganig ang TV karon murag wala nay dili na kay gamit. Na man siguro yung mga bulo videoke pero kasagaran karon taas kaayog rating kung maghisgot tag time ang tao sa cellphone. Mao nay kalibutan. Unya Kristohanon ta. Unya mao nay atong batasan sad nga makit-an sa Dios. Unya mga itag panalangin, mga itag proteksyon. Masubo ang Dios nga maminaw nimo.
nga arabay kinaya sa tao nga isa ra mo sampit kung nanginahanglan. Nya likayan gyud nato na mga kaigsunan. Sunod ang kaning kahakog. Kining kahakog o kining gugma sa salapi. Greed and love of money, dako kay na siyang sayop. Sa unang Timoteo kapitulo 6 bersikulo 10, kung mahigugma ang tao sa salapi, magsugod na sa kadautan. Imong makit-an diha. Dili dautan ang kwarta. Pero kung higugmao na ang kwarta sa tao, maunay muguba sa tao diha sa espirituhanon niyang kahimtang. Munang daghan karon kaayo nga nawagtang sa ministry ni undang sa pagdumala sa buluhaton sa simbahan tungod sa kwarta. Nga kung imo lang tan-awon unta, tarungon ra nimo pagdumala ang ministry, dili man pug kahikawan sa Dios. Sa tanan nga imong gikinahanglan kay iyan naman gunang saad Mateo 6:33, apan labaw sa tanan unaha pagpahari ang Dios ug pagkinabuhi uyon sa kabuton sa Dios. Nya ang gusto sa Ginoo dili man ta magkinabuhi uyon sa pambatasan sa kalibutan. Nya karon perti man naghana ron nga mga ambot lang kung giunsa nimo pod pag naaba kay pagpamalandong, naaba kay pag-search kung unsa na ron ang dagway sa kasagaran sa simbahan. Kasagaran karon sa simbahan mga kaigsunan, garbo, makigdebate na. Sa una kapila ko hagitag debate ibin gani diri sa ato ang programa. Ila kong giingnan nga, pastor, kung dili ka makatubag sa akong pangutana, nakasala kas Biblia. Kung wala ko kasala. Kay dili tanang nangutana ni Jesus gitubag ni Jesus. Dili tanang nangutana ni Jesus gitubag ni Jesus. Sumuna nga ato na siyang kuanon gyud kanang likayan nato na siya kanang kahakog sa kwarta nga bisan ang iya sa Dios dili nato marilis. Ang mga maayong halad para unta sa Ginoo dili nato mahalad. Unya kanang sunod batasan sa kalibutan kanang pagkalimot sa Dios. Bantayanan kay na. Kanang pagkalimot sa Dios kanang pinakagrabe na kaayo nga kahimtan kanang giingon ni David diha sa Salmo. Arita sa Salmo 14. Unya Salmo 14. Ako sang tan-awon din mga igsuon. Salmo 14 bersikulo 1. Bersikulo 2. Ako sang kuanon. Salmo 14. Ang mga kani mo ni bersikulo 1. Ang mga buang-buang moingon sa ilang kaugalingon walay Dios. Dautan silang tanan, ngilad ang binuhatan, wala gayoy nagbuhat og maayo. So usa sa mga pinaka kanang batasan sa kalibutan, moingon na silang walay Dios. Unya daghan kay pang mga batasan karon sa kalibutan. Kanang dili pagkamapa na sayloon, mga fake nga Kristohanon, mga gitawag na sa hipokrasi. Unya daghan pagyod kanang kanang babae, lalaki. Munay kuyaw. Munay likayan nato, no? Likayan gyud nato na. So dinhi sa kapitulo 12 sa Roma 2, ayaw kamo pagpahiyon sa pamatasan ining panahon na. Nya ingon dinhi ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Wala na sa kamahi diha.
Ingon din nga, ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, di ka kakitag kama, gisumpayan pa. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbagos unsay maayo, isa ng kama. Subot ipasabot, magbasa gani kag Biblia, ayaw putla mintras wa pay kama. Ayaw hunong mintras wala kay period. Ang bantayanan manggod sa pagbasa ng Dios kanang mga kama, period. Ang uban manggod, mubasa sila ani, bisag wala pay kama, muhunong na. Ang ilang basahon, ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon. Maura. Muna nga ang teaching, ang mugawas, ang ginuuray makabago. Sakto man ang ginuuray makabago, pero doon na sa'y pamaagi. Wala itago sa Dios ang pamaagi. Sa paghimo aron ang tao mabago. Unsa may pamaagi, hindi pakita dinhi. So ingon dinhi nga, ipabago hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagbago sa inyong pangunahuna, aron masayran ninyo ang kaubuton sa Dios, unsay maayo. Ang katuyuan mao ni, nganong kinahanglan mabago ang atong kaugalingon para masayran nato ang unsay maayo. Masabtan nato, makadawat tas mga maayo. Maayong mga mensahe, makabuhi nga mga pulong, makasabot ta na, makadawat ta. Kana kung nabag-o ta. Unsa may mga pamaagi aron mabag-o ta sa paagi sa Ginoo. Ipabag-o sa Ginoo ang inyong kaugalingon. But ipasabot, ang pamaagi sa Ginoo mao'y sunda kay mo na'y tinuod nga makabag-o. Daghan mang mga tao na bag-o tungod ra sa milagro. Daghang mga tao na bag-o tungod ra sa kanang snacks. Daghang mga tao na bag-o tungod ra sa babae, tungod sa lalaki. Napulaan man, nangita na pong laing lalaki. Nya padayon ang nangalagan. Kisay giilad. Muna nga, ang giingon din mga kigsunan, ang pamaagi sa Dios aron ang tao mabago sa ingon, ang tao nga nabago masayod sa unsay maayo, nya gisumpayan didto sunod sa kama ug unsay makapahimot kaniya. Ang pamaagi ingon diha, pinaagi sa pagbago sa inyong panghunahuna. Unya kanang atong una sa ako nang gikaingon, wala man nato ni giprinda. Wala po nato nagibilin sa atong higala, sa atong maigsuon. Never na nga may tabo. Dili og dili ta kapanumangi libisan ginsa. Ikaw may nagdaladala ng imong kaugalingon na una, munang kung unsay dangatan nimo, di ka kapanumangil libisan ginsa. Ang pamaagi nga gipakita sa Dios, ipabag-o ang imong kaugalingon sa Dios, pinaagi sa pagbago sa imong panghunahuna. So diya giklaro nga ang pamaagi sa Dios aron moabot ang tinud nga kabag-uhan, gamita ang imong hunahuna. Muna niingon si Apostol Pablo dito sa Filipos kapitulo 4:8, kung ako rang kuanon kung kay naa magoy panahon nga ako rang check upon 4:8. Ingon dinhi, sa katapusan mga igsoon pun ang inyong hunahuna sa mga butang maayo, angay daygon, mga butang matud, ligdong, matarong, putli, matahom, halangdon, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat adungog diri kanako, og ang Dios nga naghatag kanatog kalinaw mag-uban kaninyo. Buti pasabot, dili basta-basta nga mahitabo kining pag-uban sa Dios. Kinsa ang ubanan sa Dios? Katubang magsigig buhat og dautan, katubang magsigig huna-huna og dili maayo, katubang sige og huna-hunag dautan unya siya mo'y pinakamaayo, katubang mga tao nga feeling maayo unya wa di ay maalayn ang kinabuhi sa Ginoo. Mga igsoon, tinuod yun usa sa pamaagi aron mabago ang tao, huna-huna man.
Naaraman gyud na sa una. Unsa may makatabang sa una aron ni mausab? Kaning mata ug dalunggan. Dalunggan ug mata maunay makatabang gyud sa atong una. Unsaon man na paggamit pastor kanang mata ug kanang dalunggan aron matabangan ni akong una. Gamitan ang imong mata ug ang imong dalunggan para masabtan nimo ang pulong sa Dios. Gamitan ang imong mata ug ang imong dalunggan pagbasa sa pulong sa Ginoo. Munang niingon si Jesus, even gani ang katapusang libro sa Biblia nga mong gipadayag kapitulo 1 bersikulo 3, bulahan ang mubasa, bulahan ang mamati, bulahan ang magkinabuhi sa tanang nahisulat ini maong propesiya. Ngano man, kay damur kang mubasa sa pulong sa Dios, damur kang mag-memorize sa pulong sa Dios, damor na nga matisok sa imong nahuna. Pero maminaw kag mga binastos nga mga drama, maminaw mulantaw kag binastos nga mga video, damor po nang maghari sa imong nahuna. Unya sige kag ingon, pastor iampo ko nga mabag-o ko. Nya wa kay basa-basag Bible. Pastor iampo ko nga mausab ko. Kanang na ako'y self-control. Saan pag self-control? Bisan ka sa cellphone, di ka ka-control. Kaya nga naman, wa kay panahon sa Biblia. Muna nga sa tanan ako mga estudyante, ipamemorize na ako sila Genesis hangtod Revelation sa mga ngalan sa libro sa Biblia. Dili ng bersikulo, kapitulo. Pero doon ay mga bersikulo nga kinahanglan yung memorization. Kay maunay part sa training sa atong nahuna. Dapat kitay mo disiplina sa atong nauna, kitay mo train sa atong nauna. Kay gipiyal na sa Ginoo sa tagsa-tagsa nato kag kinabuhi. So disiplina ay mo una, trainingan ang imong nauna sa pulong sa Dios. Doon na pagkay kana bitawng makaabot pa ka sa saad sa Dios. Mao sad nay buhaton nimo sa imong mga anak. Ug maunay pamaagi sa Dios nga iyang gipakita o gisugo ngadto sa mga Israelita sa Deuteronomio kapitulo 6. Imo makita na diha nga ang Dios mismo nagsugo nga patudluan sa Dios. Miingon siya, oy kamong mga ginikanan, tudluay ninyo ng imong mga anak. Ayaw gyud ninyo ni kalimti kining balaod. Itisok na sa inyong kasing-kasing. Nya itudlo na kanunay sa inyong mga anak. Sa panahon inigdayong katulog ninyo o nigmata ninyo na amos inyong balay o naaman sa inyong panaw, itudlo ang pulong sa Dios. Nya nahitabo na. Nga igo ramang kang padalag kwarta sa imong mga anak. Bless kay ko sa usas mga estudyante, taas kay siya og kanang kanang message. Hila ko ani kay kasagaran mga kaigsunan nga sa una dako kay problema karon na asa man to ang nag-message nako gaganina nga naasa sa abroad pero ang ihang gi-communicate ihang pamilya. Ang ihang gi-communicate ihang bana, iyang mga anak. Tungod sa kadaghan dili na nako makita asa ka to. Wala na ako masave, no? Malipay gi ko muni akong kalipay kanang malig-on bitaw ang tao sa pagpangalagad. Dili na nako makuan. Puro pa ni wala pa ni nako mabasa ang kasagaran. Akan ni puro wala ni nako mabasa. Daghan kayo nga wa pa nako mabasa. So salamat kay sa Ginoo. Nya iyatang gipahinumduman, iyatang gidasig, gilig-on sa mensahe mahitungod sa pagsimba
og pag-alagad sa Ginoo. Dili gyud nato na kalimtan. Sa sekundi sakto jud ka pastor, ang tao nga magsigig lantaw og mga laway, masabot nga ang dili anak sa Ginoo, dili jud na maminaw sa tingog sa Ginoo. Pinaagi sa pagbasa sa balang kasulatan. Si Pastor Carmen matud pa diri sakto gyud pastor, angay hunaw-naon mga maayong butang. Mabag-o ang tao pastor kung maminaw sa pulong sa Ginoo. Muna nga bless kayo ka nga magbasa kag Biblia. Ako moingon ko nga kanang seryoso gid ko nga mudasig nimo ani. Basa lagig Bible. Kamong mga amahan diha, i-try lagod nga mubasa mong Biblia. Kamong mga inahan diha, i-try nga magbasa mong Biblia, di ba? Dako kay diferensya na. Makita mong diferensya, kalahian ba? Niadtong panahon nga wa ka magbasag Biblia. Pero doon ako'y mga advice, kung mubasa kag Biblia, ayaw pagbasag Biblia nga naa kay wrong motive. Sayop ang imong motibo. Like example, magbasa ka para madipinsahan nimo ang imong sala. Magbasa ka para naa kay ikapangatarungan. Magbasa ka para doon na kay ikadebate. Sayop na siya. Mubasa gani kag Biblia, pangitaa ang will ni Lord. Kanang gusto ni Lord. Kanang kabubuton sa Dios. Kay maugani na imong masabtan ang kabubuton sa Dios ug maugani na imuhang maikinabuhi. Walay butang nga dili niya ipiyal nimo. Timan ina. Kay maunay usa sa yawi aron ang tanang butang idugang ra nimo. Idugang ra sa Dios diha nimo. Matingala lang ka nga kaniadto wala man ka ni butang apan karon nganong naa naman ka. Tungod kay kapiyalan naman ka. Kasaligan naman ka. Pero mao lagi na kung kapiyalan pug kag sweldo kwarta nya makit-an ka sa Ginoo, uy wala man nimo taronga. Gihatag ra man noon nimo atong mga taong naglibin-libin. Na ako'y gipangutana mga kigsunan, like example sa ministry. Sa ministry sa simbahan, daghan man gyud nga kamo mismo makakita no, makadungog nga daghan nga nagdumalag simbahan nga nagpuyo-puyo ra kadili lagi makasal. Unya na namang gunay mga prinsipyo sa Dios o mga lagda kung kinsa gyud angayan nga modumalag simbahan. Naay mga lagda diha sa sulat ni Apostol Pablo sa libro sa Timoteo, bisan gani sa libro ni Tito. Kay sa pagdumala manggod ni Timoteo, kasagaran nga ihang giwalihan, ang giwalihan o gidumala ni Tito mga leaders manggod. Kang Timoteo, mausad ang kang Tito. Kung imong lantawon ang giwalihan o giatiman ni Tito, kasagaran mga leaders. Si Tito naasay leaders or naasay leader. Ang leader ni Tito si Pablo. Apan si Tito duna pud say gilidan ug ang iyang gilidan puro sad mga leaders. Kini akong nabasa diha sa libro ni Tito kapitulo 1 bersikulo 5. Miingon dito nga, Tito, gibilin ko ikaw sa trabaho nga wala pa mahuman diha sa Krita. Busa, ingon si Pablo, pagpilig mga pangulo sa matag simbahan, sa matag lungsod. Buti pasabot si Tito, kanang word pagpili, nagtudlo na siya. Dili na nag-appoint lang. Buti pasabot nag-train na si Tito. Kay kinsa may iyang palion kung wala pa'y mga taong nakakaton. So naghago na si Tito.
Munang damor nga nagtudlo si Tito, damor niyang mahinumduman ang mga pagtulunan sa Dios nga gitudlo ni Pablo. Mao na nga akong advice ninyo, para dili mo malimot sa mga wali, para dili mo malimot sa inyong nakatunan, itudlo ni siya. Pero mao ni advice, dapat ikinabuhi nimo ang imuhang gitudlo. Kay kon imo na siyang gitudlo nga wala nimo gikinabuhi, magmahay ra ka. Ang imong gitadluan mo ay nagkinabuhi, sila mo'y gibless, nya ikaw mo'y gitunglo. Kay useless man ang masayod kas kamatuoran apan wala nimo buhata. Unsay giingon sa Biblia, may paywa ka masayod sa kamatuoran. Kaysa nasayod ka, imo rang gidinay, imo rang gipakawalay bili. Igura kang, sige, mura ba og kanang naakay o sana binhi ba? Giyatagan kag binhi, unya tapulan man kang mutunom, tapulan man kang mupugas, imo na lang gihatag. Ihatag nimo sa imong mga kaila, gigala, na ako'y binhi bra, na ako'y binhi sis. Kanang kamoy tanom ani, nga wa ka masayod, nga maod ito'y magdala og panalangin. Nya imong nakit-an nga, nadato man ang imuhang gitagaag binhi. Imong nadiskubrehan nga, nganong nadato sila, katud ang binhi ang nga imong gihatag, maod ito'y hinungdan nganong nadato sila. Magmahay ka. Mauna nga, kung nasayod ka sa mensahe sa Dios, ikinabuhi. Ang problema manggod sa ubang mga magwawli, kusog mo wali, kusog mo dalag simbahan, kusog mo dalag mga tao, pero ang Pinoy anon, wala madumala. Ang bana, wala madumala. Ang asawa, wala madumala. Lahi gyapog kinaiya. Bantayanan gyapog batasan. Muna nga, babag ang panalangin. Muna nga, ako agyon nga mga hangyo o mga pagdasig, labi na gyud sa mga naghago o pagtudlo sa pulong sa Dios. Unahan ninyo ang inyong Pinoyanan. Unahan ninyo ang inyong balay. Imong bana, unaha. Ayaw una pagtudlo diha. Nga ang imong asawa, ang imong bana, sugarol pa. Moingon pag-uban nga, mag-ihanay mag-atubang pastor. Maka-impluensya manggunas uban. Mauna nga, namang rules na ay lagda ba ang Biblia? Ang Diyos. Nailagda ang Diyos. Dili na pwede na tong usbon. Gawas lang ubang mga bag-orong senador, kay pwede ra kunong baliktaron ang balaod. Grabe bitaw ang mga amot lang ilasan na. Mauna nga, kung unsay lagda sa Biblia, buhata, i-bless lagi ka. Sugin lang ti ka, i-bless lagi ka. Kay, saad na sa Dios. Saad yun na sa Dios. Si Rosbicin, amin, ang tao mabago kon ihang ikinabuhi ang pulong sa Dios. Mauman na, ang giingon manggo ni Jesus sa 15 sa Juan. Juan 15, versikulo 3. Basahan ninyo ang Juan 15, versikulo 3. Juan 15, versikulo 3. Ablihin ninyo yung Biblia. Time naman gud karong panahon nga dili na to pakatulgod ang Biblia. Kaya na naman gutas katapusang mga adlaw, timan iragod. Kanang giingon ni Jesus, manungha ang mga mini nga mga propeta. Mag-ayo-ayo sila. Bisan gani mga patay, mahimo mabuhi. Para mailad, bisan gani ang iyang mga pinili. Uy, daghan na kairong mga mulo milagro. Nigawas na tong gitawag batang healer. Nya, magpikpik-pikpik, mag-ayo-ayo, naggunit og sigarilyo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus ang gigamit. Nya daghan ka irong mag-ayo-ayo, pikpikon lang ka, tayhupan lang ka, tumbahon lang ka, ayo na. Muna nga naa nataro sa panahon nga kung dili
wala kay nakatunan, wala ka kahibalos Biblia, mailad ra gyud ka. Madala ra gyud ka. Juan 15:3, nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulo nga akong gisulti kaninyo. Kanus aman mahimong mahimong mahitabo ni nga ang pulong sa Dios mao'y makapahinlo nato kung wala nato ikinabuhi. Mao na nga ingon si Pedro sa unang Pedro kapitulo 1:21 man siguro ni. Ingon din 22. Unang Pedro kapitulo 1:22. Karon nga nahinlo na kamo pinaagi sa inyong pagsunod. Kanang sunod ang gisgutan diha pagkinabuhi. Ang gikinabuhi ang gisunod kamatuoran. Si Jesus ang kamatuoran. Ang teaching ni Jesus kamatuoran. Ang pamaagi ni Jesus way sami. Way kulang, way sobra, grabe ka insakto. Kung ikinabuhi na to ang teaching ni Jesus, ang pamaagi ni Jesus, mahinlo lagi ta. Mao na niingon si Jesus diha sa Juan kapitulo 8:31, tinuod kung kamo dili ninyo ikinabuhi akong mga pagtulunan, dili mo ako ang mga tinunan. Kung dili mo tinunan ni Jesus, kinsa man na sila. Unsa may mga pagtulunan ni Jesus about pagpanapaw, about sa paghatag, about sa pagampo, about sa pagbuhat sa kaluoy. Diha pa na lang pagpanapaw mga kaigsuran, grabe. Daghang karong mga pastor mo, blessing, bisag kakabit-kabit. Mana nga, kung dili ka makadungog aning waliha, sige ra mog paminaw sa mga walis inyong pastor nga nagsige rag libin-libin, kamo ra gyoy nagdala sa inyong kaugalingon ngadtos tunglo. Actually, kita ra may nagdala sa tong kaugalingon man. Ako gyud nang giklaro. Ikaw ray nagdalaan ang imong nauna, ikaw ray nagdala sa imong kasing-kasing, ikaw ray nagdala. Ayaw gyud na ipanumangil bisan kinsa sa panahon nga matubang ka sa Dios. Dili na unuran sa Dios nga moingon ka nga di gyud ko main ani Lord kung haskang sayo pa man itong teaching sa mong pastor oy. Tapulan ra gyud kang mobasag Biblia. Tapulan ra ka magtuon sa Biblia. Mao nay rason. Si Pastor Junril Kitudlas na ay mga nailhan namo pastor nga naagyo sila healing crusade bisan asa. Ilahang gibrainwash ang mga tao nga kanang mga walay gift of healing kay impostor hastang buta. Ako, salamat kayo ani Pastor Junril Kitudlas. Ang ako ang hiyas sa una, healing crusade gyud. Pero dili kanang gipasabot nako dili physical. Ang healing man God is not all about physical. The first healing is our spiritual. Pero kaning moingon nga ang walay gift of healing kay impostor, munay sakto na giingon nimo Pastor Junril Kitudlas, putbut yun na siya. Mga tao na nga hambugiro. Mga tao na nga nagsulti sa ilang kaugalingon lamang. Salamat kayo Pastor Junril sa imuhang paghatag og panahon. Yes, daghan ka irong healing crusade. Tayop-tayop, tumba-tumba, kanang dapi-dapion ka. Nya nanaroy pinaka kuan kanang sa ko nang gikaingon kanang batang healer. Magbantay gyud ana. Even ang mga CFD mo ingon silang dili na teaching sa Katolik. Pero naay kuan si Father Darwin na say komentaryo about ato nga kinahanglan kuno ana. So ilahasan na no? Ilahasan na. Importante focus ta sa Biblia. Ayaw mo og ako alang advice ninyo kung naamoy makitaan sa social media o niya naamos panginahanglan especially na ay mga balatian. Ayaw mo padala. Ayaw mo padala kay gisulayan ra mo ana. Gisukod ra mo ana.
Ingon diri si Pastor Carmen, ako pa gyud ni gi-practice og tudlo akong pamilya. Si John Rel Tudlas murag mga artista. Ay sobra pa. Kay naamay mga karon daghan na kaayron ng lutaw sa social media man. Naatoy puro pula, kabantay mo atong murag pula, puro pula. Nya nagsulob sila og kuan kanang bandera sa Pilipinas. Di ko kayo ka kuan unsa to ilahang kuan. Daghan ng mga gahom-gahom ron. Gyud ta nya matas katapusang mga adlaw kay ngano. To sa ning hisgutan na wala nay hunong nga gubat. Wala nay hunong trahedya. Grabe na kadaghan ang mga nasod, dili lang ang nasod sa Nepal o guban pa nga gubot ang ilang nasod. Pero tindaghan na ding mga nasod nga naay mga nagprotesta. Grabe na korupsyon ron, dili lang ato ang nasod. Pero tindaghan ang nasod na nga grabe kakurap ang gobyerno. Muna nga unsa may sunod ani? Kagutom, kaguliyang, kasakit, mga balatian, wala na'y tarong atiman ang hospital, wala na'y tarong pag-atiman ang mga kabatanunan, dili na matutukan sa gobyerno kay wala na'y pondo. Unya, mangutang na sad ang atong gobyerno. Mapuno na lang tag-utang. Unya, ang mga Kristohanon, dili gyud ta magpatakod nga makakaton tag pangutang. Sultihan ta mo mga kaigsunan, ayaw gyud mog sugot nga makakaton mog pangutang. Ayaw gyud mog pangutang. Kung naa may ihatag ni Lord kana mo i-manage, pasalamati si Lord. Ayaw lang mo pag-apas sa mga butang kay usa man gud sa makapapugos sa tao sa pagpangutang kung doon na kay option nga butang. Munang sa Kristohanon bawal ang mga hingibogon. Bawal ang kusog mangibog. Si Rose Bisin mayon, amin salamat sa Ginoo sa imong mensahe, nakahigmata sa kadaghanan, busa magbinantayo na kita kay nian atas katapusang mga adlaw. Grabe naman klaroha gyud. Salamat kaayo no. Si Nazaria Pagaran, maayong gabi pastor, salamat sa Ginoo nakapaminaw na pod ko sa imong mensahe. Sa Dios request ko kanta pastor walay makatandi. Sa mga request murag dili lang usa ko mo hatag sa mga request, mga ko pasensya. Siguro sunod moabot ato ang sound card, maisla naman atong sound card, mo back to normal na ni siya nga ato ang tingog kay maka-headset naman sad ko. Si Rosia Shin, maayong gabi Si Joey Ukulampon si panahon na United Nation karon. Si Pastor John Rel Tudlas, ang mga tao nga dili himasa og tigpaminaw sa matuod nga minsay sa Dios, dali rang mailad anang mga false prophet. 100% is true. Tinuod gyud na Pastor John Rel Tudlas. Muna nga salamat gyud pod sa Ginoo nga naapod ka, naapoy mga pastor nga ang tinuod nga giwali, tinuod nga mensahe, nagpahinumdom niya kini si Pastor John Rel Tudlas, usa ni siya pod ka maestro, unya nagkita pod mi diri, giari pod ko niya diri sa ato ang FM station kay naapon ni sa FM station nga giatiman, mao nang 101.3 Alcantara, Cebu. Nya salamat kayo sa Ginoo sa imong kinabuhi og sa tanang mga pastor nga kauban nimo diha sa simbahan og sa mga buluhaton diha sa inyong organisasyon. Ang Dios padayon magpauswag o magpanalangin. Unya sa tanang mga listeners, sa mga followers, ang Dios magapanalangin. Nindot kaayo nga magkahiusa ta diha sa pagsangyaw sa tinud nga mga mensahe. Dili ta magpadala ng mulo milagro. Kang tinud nga milagro kanang nausab ang imong kinabuhi. Kanang na 100% nga mapaubsanon, mapailubon, nga makalahutay ka bisan sa unsang sitwasyon, malipayon gyapon kang nangalagad. Si Melinda Riambunan sa taas og garbo pastor, dili na maminaw sa pulong sa Dios kay sila ang tama. Yes, tinuod. Mao gyud na. Grace Marie
matod pa maayong gabi Pastor Gideon watching diri sa Alavel Sarangani. Mayong gabi no sa Sarangani. Bernadita Kamalinis Toko, praise God Pastor watching from Saudi Arabia. Na ako'y kuan usa sa Katoliko, trabaho sa unas damam. Nya iya kong gipangita kay maghilak kuno siya nga maminaw sa kong wali. Nya dawat sa Bible, nya ako to siyang giampuan. Nya basag Bible, kung basag Bible. Si Baltasar Canodigo. Anasay message diri, murag na-delete man. Oh. Salamat sa Ginoo Pastor, okay ra gyud kaayo ko diri. Kamo diha Pastor, kumusta? O maura. O na-delete lagi iyahang mga kuan. Asa man to iyahang bago pa ming nag-communicate. Muna nga kuan gid siya kanang usapon siya sa makapalig-o nakapadasig sa pagpadayon nako diha sa pagsangyaw. Kay nganuman dili ingon kanang siya ang source sa kaligon. Ang source nato sa kaligon pagsalig nato sa pulong sa Ginoo. Madasig yun ko kanang naay mga tao bitaw nga mabago, mausab, o niya panalanginan sa Ginoo. Mayong gabi sa muripli ani si Brother Baltasar Canonigo. Canonigo ba? Sige, ako tan-awon ang ato ang monitor para ako mabasa ang inyong mga mensahe. Ugma na may lakaw gyapon kay naamang ko'y mga lakaw-lakaw gyud. Pero ug mas buntag maka tan-aw nako kung maka-live ako sa buntag. Pero ug mas gabi maka-live ko ug mas gabi. Nya kung naamoy mga pangutana, mas maayo iniupo nang ipaabot dire para atong matagaan og pagtagad. Si Jonalisa, matud pa maayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo kay nakasunod na pod ko sa imong live Pastor. Makahatag kalig-on sa akong kinabuhi bisan na ako sa layo. Amen. Okay. Kani si Sister Jonalisa. Mao ni ang akong catch-up man siguro ganina. Sige. Unsa to ang imuhang message ganina? Kuan ko nang nadasig ko. Okay, taas kaayo. Ako siyang basahon, Sister Jonalisa. Hello, Pastor. Good morning. Nadiha sa Pilipinas. Okay. Ako saning backgroundan og kuan kanang sonata para dili tamingaw, no? Ako sang ato sang kuanan backgroundan og sonata. So ingon din ako ganing basahon dire bisag gihari ang kuan. Kay na dasig gyud ko, no? Dasig ko. Ingon din nga, hello Pastor, good morning diha sa Pilipinas. Salamat sa imuhang pagpanudlo namo ganina sa pinaagi sa online. Pastor, bisan busy ko sa akong trabaho. Nakapaminaw jud ko Pastor sa pulong sa Ginoo. Labi pa namo nga mga OFW. Dako ko pasalamat sa Ginoo nga naa kay programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nindot kaayo. Murag 2 years na ko nagsunod sa imong mga programa. Pastor, nakakat-on jud ko diha sa pagwali nimo. Pastor, na kay naamil sa layo ug wala si Jesus sa akong kasing-kasing Pastor, maluya jud ko. Labi pa makaagi kog dagko mga pagsulay. Labi pa sa akong bana nga usahay dili makasinabtanay. Normal na ay mga time nga dili magkasinabtanay ang magtiayon. Pastor, pasalamat ko sa Ginoo nga gihatagaan ko niya kasing-kasing nga mapaubsanon.
maminaw ko sa imong mga wali sa live, Pastor. Bless kaayo ko, labi na nga imuha ko gi-accept sa basic pastoral training. Kay nangandoy ko bisan na ako sa layo, dapit nga maminaw gihapon ko sa pulong sa Dios. Nga haom nako, Pastor. Og ang tubag naa sa imong programa, Pastor. Ingon pa nimo gani sa atong klase. Pastor, na ay mga OFW hilig mangita og kaistorya hangtod magkakita na dili maayo bungkag ang pamilya. Ako, Pastor, OFW ko, kontento nako sa akong bana, sa akong mga anak, ginikanan, akong mga istorya sila sa matag adlaw sa mubo nga oras. Kay lisod na kaayo ang kalibutan karon. Pastor, unya magpalingla ni Satanas nga dili makaangkon sa kinabuhing walay katapusan, laglag ang kalag sa imperno. Ako, Pastor, kabubuton sa Ginoo, ang natuman inig uli jud nako. Naa jud ko'y vision para sa among simbahan. Mualalay ko sa among pastor. Kaidaran na jud siya. Nagkinahanglan na siya og katimbang, Pastor. Salamat jud ako sa Ginoo sa imong kinabuhi. Nga gihimo kang ehemplo sa Dios. Nga daghan naa sa layo uhaw sa pulong sa Dios. Labi na namo nga naa sa Muslim country. Tago jud basa Bible. Salamat, Pastor, sa pagbasa sa akong mensahe. Nalipay lang ko, Pastor, para sa kahimayaan sa atong Ginoo. Dili na ko mapugnan ang ako ang luha mga kaigsuonan sa tagabasa ko ani kaganina. Lipay kay ko kay akong ikalipayan kay naay mga kaigsuonan o mga magtutuo, mga lagad sa Ginoo nga wala sila laing gitinguha nga mahimo silang maayong kaabag. Labi na kung maghisgot kani og tiguwang na ang pastor, mabugatan gyud ko anak kanang naakoy gugma gyud sa mga pastor nga hamtong kay dako na kay na sila og nabuhat sa buluhaton sa Ginoo. Palanggaon na to ang mga pastor nga tinud-anay. Palanggaon na to ang mga pastor nga kana bitawng naghago kay diha ta nagsugod sa ilang mga sakripisyo. Diha ta nagsugod ang ato ang pag-ila sa Ginoo. Dili na to sila kalimtan. Like ni David, bisag gibangkaw sa ni Saul, bisag andam siyang patio ni Saul, pero si David never nga bubuhat, wala gid siya mubuhat og dili maayo. Wala siya mubuhat gyud og dautan ngadto kang Saul. Una nga lipay kay ko ani nga kasing-kasing sa atong igsuon. Nasay tinguha nga makatabang sa alagad sa Ginoo sa ilang pastor, mahimo sang alalay. Muna nga kalipay gyud nako nga makadawat ko inani nga mga mensahe. Kanang matulog ko, maka-smile ko, makapasalamat ko sa Ginoo nga ang akong kinabuhi wala usiki o wala makawang. Salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi, Sister Jonalisa Castrodes Her Samyo. Ang Dios padayon magpanalangin nimo. Ubanan sa Ginoo ang imong anak ug pauswagon ka sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo.
Oras sa to nga programa mga kigsuonan, alas 9:25 na sa kagabion. Salamat kaayo. God bless sa imo hasis sa kanunay diha sa abroad. Wow, no? Gikan na Juina, God bless Pastor. Sister Rosa Chin, God bless sis. Jonalisa, padayon lang sis. Makahilak man sa tag-apil bisag imong testimony last week sa ato ang GC tracking pastoral sa GC sa training pastoral. Hilak ko ani Sister Rosa Chin, kanang layo bitaw sa pamilya di na sayo, pero bisan layo sa pamilya gigunitan sa Ginoo ang iyang kinabuhi, gigunitan sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Munay nindot magdaghan. Munay ako giampo nga magdaghan ang kasing-kasing sama ni ana. Kanang walay laing gitinguha nga mahimong katimbag bitaw sa mga pastor. Si Freddy Aquino kasagaran pastor daghang simbahan karon nga tumba-tumba usahay speaking tongues. Pangutana ko sa pastor nga nagdumala kung nabautismohan na ba daw ko og Holy Spirit. Iha kong giingnan kung magwali daw ko sa social media kay nag-share po word of God through FB. Iha kong giingnan nga likayan ako ang pagwalig Dios ubog-hubog. Okay, normal na siya kanang likayan, pero bantay kanang naay mga tao nga mo-offer nga ampuan ka para mag-speaking tongues ka para makadawat ka Holy Spirit. Ayaw pag kumbiyansa kay ang Holy Spirit dili na mag-agad og kaman sa tao. Anang moingon nga daghan kaayo nga right now kanang suguon bitaw ang kuan. Kita mo'y hinumduman, kita mo'y tudloan, dili kay kita'y mo tudlo sa Holy Spirit, no? Si Edith Pastor Hallelujah, God bless always sa tibok ni mong pamilya kanatong tanan. Nalaygon ang Dios mga kingsunan, oras na sa akong pagpanamilit. Mag-ampo ta. Ako kamong gihangyo sa pag-ampo o mag-inampo ay ta. Ang giingon sa Biblia, iampo ninyo ang mga nagwali, iampo ninyo ang mga nangulo, iampo ninyo ang tanang katawhan sa Dios. So mag-inampo ay ta. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imuhang pagpahinumdum ka namo o pagtudlo ka namo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pagatiman nga imo kaming giampingan kanunay sa imong nga mensahe. Imo kaming gilig-on o gidasig sa paglakaw sa pagkamatarong pagkabalaan. Din imong gihimo sa among kinabuhi samtang kami nag-alagad kanimo. Amahan, among gipangayo nga padayon kang mag-uban sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa ilang mga dapit, ubisan pa sa akong mga kaigsunan nga naa karon sa naglaing mga naso. Guniti ang ilang kasing-kasing, harii ang ilang kasing-kasing, dumalaha ang ilang kasing-kasing sa imong mga pulong ugat nga mahimo silang panalangin isan sa ilang Pinoy-ano sa buluhaton nga diin imo silang tiyalan o Dios, mahimo silang panalangin. Salamat Lord sa ilang kinabuhi nga dili mahimong usik ug kawang nga sa imong pagmulda sa matagusan namo ka kinabuhi ang imong mga plano may matuman. Ang imong mga saad Ginoo mo'y among maangkon ug diin amo kanang paulian ang mga dapit nga imong giandam. I-bless Ginoo ang tanan nga mahimong magmaisugon kami sa pagkinabuhi sa imong mga pulong ug pagkinabuhi niini. Bisan pa sa akong mga kaigsunan nga naa niini maong dapit, i-bless usab sila sa ilang pagpaminaw karon sa imong mga pulong. Bisan pa sa ilang pagsunod sa programang pulong mo kinabuhi ko pinaagi sa tanang mga FM station. I-bless Ginoo mga kapastoran nga nagwali kanunay sa imong mga pulong ug nagtudlo kanunay sa imong mga mensahe
I-bless Ginoo ang tanan nilang mga panginahanglan. Bisan pa ang tanan nagdumalag mga FM station. We declare blessing, O God. Tanang mga listeners sa tanang mga FM station. Sa tanan Ginoo nga mo replay ni mo programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, I declare blessing. Dili gid sila mahikawan sa mga panalangin mong giandam. Ug walay makakuha o makakawat niini. Salamat Lord sa package nga mga panalangin. Dili lang sa material kundi sa tanan nga bahin sa among kinabuhi. Spiritual, emosyonal, physical, even Lord material, walay nakulang namo. Sa imong mga katawhan, salamat Lord nga imo silang gipasinati niini. And thank you Lord sa mga pulog mensahe nga among nadunggan na katunan may tungod sa pagsimba o pag-alaga. Nga samtang kami magpadayon sa paghulat sa imong pagbalik, padayon usab namong himuon ang tinuod nga pagsimba nga diin naa kanunay ang kinabuhing balaan, buhi nga halad nga kanunay makapahimaya kanimo. Salamat O Dios nga gikan sila palapahang tun silimpolo sa sulod ug sa gawas sa among kinabuhi, nahimaya ka sa among paggamit nini. Salamat O Dios sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. I declare blessing sa tanan nga naminaw, nagtanaw ug nagsunod ini mong programa. I declare blessing upon blessing in the name of Jesus. In the name of Jesus I pray. Amen. Amen. Kining igsuon Pastor Gideon mo ingon na sab sa ato ang programa, ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless and good night. Mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalan mga pagdahin, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdahi, kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.